Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayo nga gabi, mayo nga pakiguban. Welcome sa ato nga programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Nalaygon ang Dios nga padayon nagpanalangin ug padayon nga naghatag og pag-atiman sa matag-usa nato kakinabuhi ako nagtuo nga ikaw ug ako kitang tanan gipanalanginan sa Ginoo. Sa atong pag-abli o pagsugod dinhi mong buluhaton, ato ning ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Gidasig ko ikaw sa pagpasalamat sa Ginoo. Di nagmalampuson usab kita sa usa ka adlaw o tibok adlaw. Dinhi kitang giubanan samtang nag-alagad kaniya. Mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Niya kami o Dios nagkahiusa aron sa paghalad sa mong kinabuhi diha sa pagpasalamat, sa pagdaig, sa paghisgot sa mga mensahe nga gikan kanimo, sa pagpamati sa mga pagtulunan o pagkat-on sa mga pulong nga mo'y maghatod kanamo diha sa imong mga saad. Niya kami amahan aron pagpasalamat sa mga butang nga imong gisalig kanamo, nga imong gitagbo sa tanan nga among gikinahanglan. Salamat o Dios nga imong gitubag ang tanan na among gihangyo gipangayo kanimo. Wala mo kami hikawi sa mga butang nga gikinahanglan namo diha sa mong pag-alagad. Padayon ka nga nagasupply ug nagahatag ka kusog. Gikan kanimo ang tanan nga among naangkon. Niining taknaa kami magpasalamat kanimo tungod kay nag-uban ka kanamo. Salamat o Dios bisan pa padayon ka nagagiya kung unsaon namo pagdumala ang among kinabuhi. Kung unsaon namo pagdumala ang among pagkaamahan, ang among pagkainahan sa akong mga kaigsunan, ang pagkaginikanan ngadto sa mga anak. Kanunay mo kaming gigiyahan nga sa among pag-amuma sa pamilya dinhi mo gisalig ibutang sa among kinabuhi. Makaalaga diha kanimo ug ikaw ang among mapasidunggan mapataas. Sa among panag-uban kami o Dios, imong panalanginan ug ubanan. Magmalampuso na usab kami sa pagpaminaw sa mga pulong nga among karong hisgutan. Sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios magpanalangin kanimo. Mayong gabi no, mayong pagpaminaw. Welcome sa ato nga programa nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Oras sa ato nga pakiguban mga kaigsunan alas 7:33 sa kagabion. Bulan karon sa April, it's 28 tuig 2026. Ako lang tanaon kung wala ba ni masaag pizza 28 sa bulan sa April tuig 2026. Sunod nga bulan Mayo o niya makasinati na ta nagpag-ulan-ulan. Atong pasalamatan ang Dios sa ihang walay hunong nga pag-amuma o pag-atiman o pagtagbo sa matag-usa nato kakinabuhi. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa matag-usa. Ang atorong hisgutan mga kaigsunan naghisgot ni sa kahimtang sa tao nga nahimong Kristohanon, nahimong mga magtotoo ug sumusunod ni Jesus Christ. Kung ikaw Kristohanon, nananimo ang pagtuo ni Jesus, nakadawat na ka ni Jesus Christ, o sa daling istorya mga kaigsunan nakadawat na ka sa kaluwasan. Ang pangutana, unsay kulang?
unsay gikinahanglan naapa ba o wala na? Naapa ba gikinahanglan nimo o wala na ba? Alang sa mga tao nga nagtuo kang Jesus Christ ug nag-alagad sa Ginoo sama kanimo kanako, kini mo ang pangutana. Pwede ka nga mo participate mahitungod sa pangutana kung unsay kulang, naapa ba'y kulang? Kung naana nimo ang pagtuo, nakadawat na ka ni Jesus Christ, dawat na ka sa kaluwasan, naapa ba'y kulang? Ato ning hisgutan sa ato karong panag-uban. O pwede ra gyud nga mo apil ka sa pagtubag niini maong pangutana aron sa ingon mabasahan usab nako dinhi ang imuhang mga mensahe. O kung unsa may inyong mga mensahe, mapag-greetings, ma-request, request sa mga awit magalangit o kaha pre-request. Ako nang matagaan og pagtagad diri sa atong panag-uban. Sa pagsayaw, pagdapat sa ilong damo. Singing ako sa langit, umiyaw. Akong gipasalamatan ang Dios nga diin nagpanalangin sa ato ang programa. Diin niining panahona mayong tang sumpay-sumpay tuloy-tuloy ng atong panag-uban. Mayong gabi, mayong pagpamina ni Shirley Naro Tumaudos o ni Celia Panilagan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Matod pa mayong gabi, Pastor Gideon from Toril, Davao City. Mayong pakiguban. Good evening ni Roel Puyuta. Mayong gabi, Pastor. I watching Davao de Oro og mayong gabi ni Jerilyn Sintoy. Mayong gabi Pastor from Monte Vista, Davao de Oro. Mayong gabi may pakiguban. Og alang sa mga listeners sa atong FM station 101.3, mayong gabi sa atong mga kigsunan diha sa Ampak, mga Kinkinita family, mayong gabi og diha sa Linaw sa mga Tinuyo family diha, Alianic family, mayong gabi, mayong pagiguban og siyempre sa atong igsuon nga maayo og tingog nga gihatagan og maayong paningog si Brother Julius. Maayong gabi. Mayong pagiguban ni Brother Moses Cardente diri nanuka diri sa Sitio Tubod. Mayong gabi ug mayong pagiguban nimo Brother Moses. Mayong pagiguban sa atong mga kigsunan diha sa Tolosa, mga kasikbit nga mga barangay nga maabtan nini maong programa. Maayong gabi, maayong pagpanihapon kaninyong tanan. Simbahan, tuas langit. Simbaha ang tuas sa langit. Samtang padayntang nagsimba sa Ginoo, malipayon putang naghalad sa kinabuhi alang galing. Kay saya-saya diha kang Kristo mga kaigsuonan, malipayon gyud ang matagusa Sa mundo na kanon ang pagsinabdanay og pagtinabangay. may katiyakan, huwag may kailangan. Tumawag sa Kanya, siya ang kasagutan. Magpakailanman. Kay saya-saya ng buhay kapag Mayong gabi, mayong pagiguban ni Jocelyn Bagyo. Mayong gabi Pastor Gideon og sa tibok nimong pamilya. Mayong gabi ni Sister Jocelyn, mayong gabi nimo diha sis. Si Kubi Jan Sermona, mayong gabi Pastor. Kumusta Pastor? Kag imong pamilya. Pabati Pastor kay Raymond Sermona o kay Ryan Sermona na adiri sila sa Negros. Watching from Himamaylan City, Negros Occidental. Salamat sa Pastor and God bless. Makabati na pud kami sa pulong ni Lord. Maayong gabi sining kagabhion diha sa Himamaylan Occidental. Maayong gabi, maayong pagiguban kaninyong tanan. kagalakan.
Mayong gabi ni Brother Daniel P. Uga. Mayong gabi, Pastor. Kumusta ang imuhang panglawas? Dalaygon ang Dios nga nakabalik ka na sa paglay, Pastor. Okay na gyud kaayo ang ako ang pamati, dili na ko buyod. Unya ang ako ang dugo normal na. Unya pasalamatan nako ang Dios nga bisan daghang mga tambal sad nga wala nako mainom kay ako pong giundangan kay daghang kay side effect siguro giayo gyud ko sa Ginoo. Ug akong gipasalamatan ang Dios sa iyang pagtubag sa atong mga hangyo ug mga pag-ampo nga ihatang ayohon. Mao nay giingon sa Biblia nga kung kita mangayo sa Ginoo ihatag ra gyud niya. Mayong gabi may pagiguban, Brother Michael Pangindupon na solid listener sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko nga nanukad pa sa kaniadto Cebu City. Samuel Rakuma Bakalso, mayong gabi Pastor Walsing from Bukiran sa Tuong Cebu City. Tuong Cebu. Mayong gabi ninyo diha. Mayong pakiguban ni Richard Galindis Sipi. Mayong gabi Pastor, ampo ko Pastor, sakit ako ahong tiyan. Mawa na sa ngalan ni Jesus, Brother Richard, og pasalamati ang Ginoo. I declare healing right now in the name of Jesus. Ni Shirley Naro Tumaudos, Pastor, unta ko'y pangutana bahin aning mga simbahan. Wala nila ginasunod ang Trinity. Kay na under ako ni nga klarohon ko no. Ingon diri mga kaigsunan, under ako anak diri na church, Pastor, unsay akong buhaton ani. Ingon nga mama po, salamat sa advice, Pastor. Sige. Wala sila mo ilan ni musunod sa about sa Trinity. At tungod po na sa pagpanabot pod, dunay oneness, duna po'y Trinity. Ang oneness mga kaigsunan kung pakantahon Trinity. Ang Trinity pod kung pakantahon sad oneness sad. Kumbaga ang discussion ra mo ay nagkalahi, ang panabot ra gyud mo ay nakadiferensya. Kay sa discussion pod sa oneness, ang Amahan ug ang Espiritu maura pod si Jesus Christ. Ang discussion sa Trinity mga kaigsunan, pareho ra silang Dios, pareho ra sila og buhat, pareho ra sila og tumong. Pero dili sila pareho og kanang dili sila usa og persona. Lahi og persona gyud. Sumala pod sa gipakita nga makita pod gyud nato sa Biblia. Kini atong makita diha sa libro ni Mateo, sa dihang gibautismohan si Jesus, sa dihang gibautismohan siya ni Juan, diba? Ato ning tagaan og pagtagad. Sa dihang gibautismohan si Jesus ngadto kang Juan, human siya gibautismohan, mingkawa si Jesus sa tubig o gikan sa tubig. Og naabli ang langit. Og sa dihang naabli ang langit mga kaigsunan, imong makit-an diha sa maong mensahe sa pagbautismo ni Jesus, dunay kalapati nga mingtugdon sa baga ni Jesus. Og katong kalapati nagrepresento siya sa Holy Spirit. So kung imong tan-awon, separate gyud ang Holy Spirit og separate pod ang presensya ni Jesus Christ. Og ang Amahan sad, kung imong tan-awon, dunay tingog dito sa langit nga nag-ingon nga kini ang akong pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Kung imong tan-awon mga kaigsunan, separate yun sila. Separate ang Amahan, separate sila og persona sa Amahan og anak og ang Espiritu. Dili sila matawag og kape nga mura og 3 in 1. Nga mura og tulo ka bahin na himong usa. Usa ra gyud sila og buhat. Sama sa gitawag Pilipinas. Ang Pilipinas, kung imong tan-awon, dunay Luzon, dunay Visayas, doon na sa Mindanao. Pero dili sila pareho og dagway. Dili sila pareho og
kumbaga ibin gani sa sinultihan dili pareho. Mao na nga imo makit-an gyud ang kanang tulo. Pero ang gipangita sad sa Wanes ang litra por litra nga Trinity. Dili ka makakita og pulo nga Trinity diha sa Biblia. Pero kung imong tan-awon ang Wanes ug ang Trinity, dili siya lagyo kay pareho man silang nidawat ni Jesus Christ. Lahi lang sila og mga diskusyon. Kung tan-awon lang gyud ang Trinity ug ang Wanes, dili gyud dapat maglalis. Dili sila dapat pwede nga moingong sayop ka, sakto ko, sayop ka. Kay una sa tanan, ang atong Dios mismo naghatag og freedom, kagawasan. Ikaw ug ako gitagaan kag kagawasan sa pagdumala sa imong kaugalingon o pagdumala sa imong hunahuna. Sa daling istorya, gitagaan kag kagawasan sa pagdumala sa imong pangutok. Kung unsaon nimo ni pagsabot sa tanan nga gisulat diha sa Biblia. Doon na po'y mga mensahe nga gibarugan ang Wanes. Lamang kung imong tan-awon gyud ang Trinity ug ang Wanes, dili siya lagyo mahitungod sa kaluwasan. Kaya nga naman, pareho man silang nidawat ni Jesus Christ. Pareho man silang nidawat ni Jesus Christ. Ang problema lang sa usa ka organisasyon, kung dili mo dawat ni Jesus Christ, kay undergrad yapon sa balaod. Mao na'y pinaka-problema ug pinakalayo na kayo mahitungod sa kaluwasan nga gipadayag sa Dios pinaagi kang Jesus Christ. Kung ikaw Trinity, kung ikaw sa Wanes, pareho kang nidawat ni Jesus Christ, walay problema. Ang problema lang diha kung nahimong idolo ang imong doktrina, nahimong Dios ang imong doktrina, ug nahimong mas insakto kaysa uban. Maunay usas mga akong ma-discuss diha. Ako lang tikang gitagaan og mga ideya mahitungod aning imuhang pangutana. Pero sa akong ik-advise ingon nga mama, dili ka dapat mag-uol, di ka dapat mabalaka kay ang imong anak sama nga nakadawat gyapon ni Jesus Christ. Ang Wanes nidawat ni Jesus Christ, why problema? Ang Trinity ning dawat ni Jesus Christ. Wala gyapoy problema mga kaigsunan ko sa Ginoo. Ang problema diha, kung naa ka sa Trinity o naa man ka sa Wanes, pero wala ka mo dawat sa mga pagtulunan ni Jesus Christ, wala ka magkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus Christ, sirado gyud ang langit. Kay ang gipakita ni Jesus Christ, bisan pagkapila ta mo dawat ni Jesus Christ, apan gibalibara nato ang iyang pagtulunan, ang tinuod ana wala gyud ta mo dawat nimo tuo ni Jesus Christ. Kaya ang tinuod nga ming tuo ni Jesus Christ nagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. So, ingon nga mama, ang imong monitoron diha ang pagkinabuhi sa imong anak. Kung nagkinabuhi ba ang imong anak, sumala sa tudlo ni Jesus Christ. Ayaw og kaguol mahitungod sa ilang doktrina. Ayaw kaguol mahitungod sa imuhang doktrina. Doon na may pakigsumpaki kanang tanan. Pareho nang moatubang sa Ginoo. Ang importante, nakadawat ang imong anak ni Jesus Christ. Mao gyud na pinaka-importante og nakakat-on og nagkinabuhi sa hingpit ang imong anak sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Kay ang tawo nga nagkinabuhi sa tinuod nga pagtulunan ni Jesus Christ, naa masay gibuhat. Ang tawo nga wala mo dawat sa mga pagtulunan ni Jesus Christ, mura na siyang nagdamgo. Mura na siyang nagdamgo nagtuo, pero ang ihang pisikal tulog sa mga pagtulunan. Ang mahitabo sa gipakita ni Jesus Christ ug sa mga panagna di sa Biblia, inigbalik ni Jesus Christ magdala sa ganti, dili sumala sa doktrina, kundi sumala sa nabuhat sa sagusa. Mao na nga ang akong ik-advise ingon nga mama ka sa imong anak, ayaw ka balaki kung naa ka sa Trinity ug sa Wanes. Monitora lang nga nagkinabuhi gyud ang imong anak sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Kay kung nagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus Christ, langit abre alang si imong anak. Nya dada kanunay sa mga pagampo nga dili mahimong idolo ang Wanes ngadto sa Trinity.
Kay mao magunay problema god na wagtang ang relasyon sa ubang mga magwawali tungod kay gibarugan nila ang doktrina. Gusto nila nga mas insakto ang ilang doktrina para pagpukan pod sa dili nila doktrina. Okay no, padayon ta sa ato nga programa. Ang pulong mo kinabuhi ko uban sa awit daygon. Okay, maayong gabi, maayong pakiguban ni Ma Imperatress. Maayong gabi, Pastor, watching from Karkar. Request awit, Pastor, walay rason. Sige, ato din yung pasudlo ning awit makalangit, walay rason. Kini mo oy awit mga kaigsuonan, kini nga song tugad ni siya. No? Na kini maong awit, walay rason, song tugad ni siya. Alang sa mga lead og mga simbahan. Kung maingon mo nga musimba sa Ginoo, hala awitan ning walay rason. Dire lang sa tong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Walay rason. O Diyos Amahan, Mayong gabi ni Dante Rafael Vicente. Shout out Pastor kay Giselle Liawan. Labi na sa labi sa Dubai from DRV Vlog Davao City. Mayong gabi sa DRV Vlog. Oy, follow mo ani. Kay nag-vlog taon pod. GPC Santiago, BE Pastor Gideon. Salamat nag-live nagka. Salamat gyud sa Ginoo niya. I-share ang atong live para makadungog sila. Makadungog pud ang imong mga higala, labi na pud ang imong pamilya, ha? Maayong gabi, may pakiguban ni GPC Santiago, ni Franas Vijoy di Iran. Good evening, Pastor, from Mabinay, Negros Oriental. Maayong gabi diha. Ato mga igsoon diha sa Mabinay. Hanindot kayo ng Mabinay spring diha, no? Perting Bugnawa, lalom kayo. Si Wilda Prospero, maayong gabi. Si Day Familia Katalan Dinoyo, maayong gabi. Og maayong gabi ni Gaw Albert, Gaw Joel, Maring Kura, og ni Tia Rita, T.O.C. maayong gabi, maayong pagpaniapon. Maayong pakiguban sa itong programa. Mayong gabi ni Ana Lee Narido. Si Rafi Ganaganag, mayong gabi, request song dili kapayran. Sige. walay rason nga dili ka paggabayamon. Walay rason nga dili ka namong halaran. Pasidong Mayong pagpaminaw, mayong pagpamati ni Annalyn Tundag, request kog kanta Pastor Susiha Ginoo ang kinabuhi ko. Sige. Mayong pagpaminaw ni Ginny Amumonpon. Mayong gabi Pastor from Basak, Lapu-Lapu City. Ni Dante De La Torre, mayong gabi. Si Bing Dandan, mayong pakiguban. Si Rins B. Ayuban, mayong gabi. Pastor, og sa imong pamilya, og mayong gabi pod sa akong asawa og anak diha sa Kogon Ono, Tabok Hindang Liti. Mayong gabi, may pakiguban. Si Consita Hidlay, watching from Talian, Maragusan, Davao de Oro. Mayong gabi, may pakiguban. Salamat kay sa inyong pakiguban, no? O kumusta mo diha, ingon nga Kristohanon. Unya, participate mo sa ato ang pangutana karon. Ang atong pangutana, kung ikaw Kristohanon na nakay pagtuo, nakadawat na ka ni Jesus Christ sa daling istorya, nakadawat na ka sa kaluwasan. Ang pangutana, naapabay kulang or wala na? Naapabay kulang na nakay pagtuo, nakadawat na ka ni Jesus. Unya, nakadawat na ka sa kaluwasan. Ang pangutana na, naapabay kulang? Wala na ba'y kulang? Pwede na pa ninyo ng tubagon mga kaigsunan, unya ang inyong tubag ako po ng tagaan o pagtagad.
Mayong pakiguban ni Shirley Naro Tumaudo. Salamat kay Pastor sa tubag kay naaman gud ko'y kachat na tinunglo daw mao ng worry ko para sa ako anak kay nakita nako ang kabaguhan sa akong anak. Po active kaayo siya pagbasa og Bible og nagpagamit sa mga buluhaton sa church. O kanang tawo nga moingong tinunglo usahay magod magpataka pod og bungat ang uban nga mga tao nga wala po'y pagpakisayod po taon sa ubang doktrina. Okay, awit magkalangit dili ka bayran nga gi-request diri sa ato nga panag-uban. Dili ka bayran. Pasalamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan nga naangkon ko. Ug bisan pa sa Akong mga kasakitan, iatiman niya ko giampingan. Unsa man ang ibalos ko sa Dios sa mga kaayuhan nga naangkon ko. Nindot kayo ang awit mga kaigsunan unsay atong itubalos sa Ginoo. Ran sa salapin ni Bulawan, ang kinabuhi ko ihalat ko kanimo. Mayong gabi, mayong pakiguban Naunta ni Consita Hidlay og maayong pakiguban diri ni Skip Vilinario. Pastor dalaygon ang Ginoo ni dawat ni tuon sila ni Hesukristo pero minus ang iyahang divinity og pagka-Dios. Para sa ilang pundok tao lamang siya or binuhat lamang sa Dios Amahan og dili siya labaw sa Amahan. So pastor, ang pangutana unsay mahitabo nila sa katapusang pag-abot sa paghukom unsay sulti sa Biblia ani? Nga ang ilahang pundok tao lamang siya. Okay. Sa pangutana ani mahitungod ani naagyoy mga pagtuo pod sa tao nga si Jesus tao lamang. Ang kining pagtulunan nga si Jesus tao lamang ug dili sa Dios, mao ni siya ay gibarugan sa mga Hudyo. Kay si Jesus Christ na himugso siya sa laray ni David nga gikan sa pamilyang Jose nga usa ka panday nga di nagpuyo sa Nazareth. Unya ang mga Hudyo dili gyud sila modawat kay ang ilahang gitinguha o gipangayo nga maoy mahimong pangulo o hari nga maoy ilahang gipangayo sa Amahan kana manggikan sa laray sa pagkahari. Wala nila masubay nga si Jesus gikan gyud sa laray ni David. Niya bisan siguro sa atoa lisod pod siguro nga dawaton nga kung gigamit sa Ginoo ang hintil nga diri matawo si Jesus sa hintil, natong mga hintil murag dili pod siguro dali-daling madawat ug maupunay na hitabo sa mga Hudyo. Mao na nga ang mga Hudyo pinili sila. Dunay mga mensahe si Apostol Pablo alang sa mga Hudyo. Kung ang mga hintil nga mutog mo dawat ni Jesus, igo na ang gidaganon, ang ipasabot o ipakita ni Apostol Pablo, automatic lang sila mo dawat. Automatic ra sila mo dawat ni Jesus Christ. Muna nga mahitungod sa kaluwasan sa mga Hudyo, kung imong tan-aon sa wali ni Apostol Pablo, dili siya angay kabalakan. Kay dunay ang problema lang kitang mga hintil. Kung igo nang gidaganon natong mga hintil nga maluwas,
naay kidaghanon, naay limitasyon kung imong tan-awon ang wali ni Apostol Pablo. Lamang ang gidaghanon wala ibutang. Ang gidaghanon wala gyud ibutang. Kay alang sa tao dunay kinutuban ng atong pag-ihap, pero alang sa Dios walay kinutuban. Gani gipakita diha sa katapusang libro sa Biblia nga ang mga tao nga nangaluwas walay bisan kinsa nga makaihap sama sa gidaghanon sa bala sa bayon. Mga tao nga mingto misaling nga nakalabang sa dagkong mga paglutos. Grabe kadaghan. Kay mao nay pakita sa wali ni Pedro nga dili gusto ang Dios nga dunay usa ka tawo nga malaglag, kundi ang tanan maluwas. Og bahin sa pagsulod sa gingarihan sa Dios, ang pangutana mahitungod niini nga matud pa unsay mahitabo, unsay pangutana unsay mahitabo nila sa katapusang pag-abot sa paghukom, unsay sulti sa Biblia. Kung Hudyo pinili sa unang panahon, ang gipakita ni Apostol Pablo, mga igsoon, nga automatic lang sila mudawat o mutuo ni Jesus Christ. Pero kung kitang mga hintil, di ta mudawat ni Jesus Christ unya magpakahudyo ta, asamot. Nga lisod na kaayo nga kana bitawng makadawat pa sa gitawag saad sa Dios nga maong kinabuhing walay katapusan. Kay ang pamaagi manggod sa gipakita sa Biblia nining katapusang mga adlaw maora gyud si Jesus Christ. Ang agianan, ang pamaagi aron ikaw ug ako makasulod sa bag-ong langit o bag-ong yuta nga giandam sa Ginoo. Okay, padayon tano sa awit makalangit nga daygon. Silisil de Doloso Sintina, good evening pastor. Ug sa imong pamilya ug sa tanan dalaygon ang buhi nga Dios. Watching from Leyte si Sugar Dughit. Maayong gabi ninyo Sister Lisel. Og si Sugar Dughit from Leyte. Si Jingjing Tordilio, maayong gabi pastor uban sa imong pamilya. Si Dai G Fortuna Donairi, maayong gabi pastor. Gideon, request ko awit makalangit wala ko buhi. Sige. Doon naman to'y request nga kuan. Kopte, ako sa ning taga pagtagad. Mayong gabi ni Divina Daitol. Mayong gabi pastor. Nagka-timing na pod ni ako karon sa Pleaser Masbate. Si Ricky Rakasa, mayong gabi Si Pranas Vijoy Di Iran. Good evening pastor, request kog song Holy Forever Bisaya version. Sige ako rin yung screenshot pasig napay oras. Mayong gabi ni Rubin Kulamar, watching from Consolacion. Mayong gabi ninyo diha. Si EGR or Junior Yosores, BE pastor, request kog pangalagad na og tarong by Chewy Palitan. Si Pabstil Manuel, maayong gabi Jerry Olaje mao ba ni pagbasa. Bernardino Inilaso, maayong gabi si Raymond Sermona, maayong gabi pastor, watching from Barangay Kabadian, Sitio Sapa, Himamaylan City. Maayong gabi ni Jason Siray. Si Elizar Iran Tamayo, maayong gabi, kumusta man mo? Kumusta inyong anak, sister, brother Elizar Iran Tamayo? Ang uban nagsugod na og practice niya, atorang i-transfer ang atong practice, maadlaw lang ta, dili ra ta gabi. Si Gisol Magayon, maayong gabi. Si Arjun Min, maayong pagpaminaw. Si Rochelle, maayong gabi ninyo Rochelle. Si Berdanino Inilaso, maayong gabi, may pagpaminaw. Si Anali Karina Limpahan sa ikon, maayong pagiguban. Bahin sa imo pangutana pastor, para sa ako kulang gihapon kay para nako, kay wala pa ko nag-share sa pulong sa Ginoo nganto sa uban. Agi ka ni Sherry Naro Tumawdos. So kung nakay pagtuo
nakadawat na ka ni Jesus, nakadawat na ka sa kaluwasan, ang kulang ang pag-share na lang sa pulong matud pa ni Charlie, no? Salamat kayo sa imong pag-participate, no, sa atong pangutana. Alang sa uban, unsa may inyuhang ikatubag? Kulang pa ba kung naa kay pagtuo, nakadawat na ka sa kaluwasan, nakadawat na ka sa ni Jesus Christ? Nakadawat na ka ni Jesus Christ, nakadawat na ka sa kaluwasan, napabay kulang? Ang pangutana, unsa po'y kulang? Mayong gabi ni Lia Jean Tahan Langit, ni Jocelyn Oliger, maayong pagpaminaw, si Annalyn na matod pa, maayong gabi Pastor. O sa tanang viewers and listeners, ang Ginoo magpanalangin natong tanan. Alabi na nimo Pastor, o sa tibok nimong pamilya, sa tanang gasimba sa imuhang gidumalang simbahan. Salamat kaayo Sister Annalyn Karina Limpahan Saikon nga gipanalanginan pag-ayos Ginoo. Angel Rian, maayong gabi Pastor, ang God bless you. Salamat sa pulong sa Dios. Request lang po ko Pastor song presensya mo, may kalipay ako. Sige. Si Shirley Mabasa, hello Pastor, maayong gabi. Salamat sa Dios, makapaminaw na pud ko sa mga pulong sa Ginoo nga imong pagadadon. Mungutana lang ko Pastor kung unsay meaning sa akong damgo nga gisugo ko sa ako ang bayaw nga gipabalay sa ako nga flower base, gipalabay sa ako nga flower base nga naay red rose pero naay mikuha og isa ka iya daw tamnan mabuhi pa daw ang bulak ug mikuha po daw ko isa. Ako po tanom after days sa akong damgo Pastor, naibaw-an na lang nako nga misimba na og balik sa Katolik ang akong bayaw. Pero bag-o ra siya nakadawat sa kaluwasan. Pero natingala ko nganong na biram pa man siya sa kaaway. Sige. Actually, ang tao nga nakadawat sa kaluwasan, doon na ray kulang yun siguro. Dili ligon ang pundasyon o dili ligon ang baruganan. O maunay usa sa mga ikinahanglan pod nga angay tutukan sa mga nagwali o nagdumala labi na gyud sa mga simbahan o tigumanan. Dunay mga mensahe nga kana bitaw nga kulang og pagtagad, kulang og pagkatiman. O siguro naara gyud depende po na kung ang nagdumala sa simbahan insaktong pag-atiman apan kulang ra pud siya panahon labi na gyud sa pag tuon sa Biblia mahinungdan na dala ra pud siya balik pero dili pa ulahi ang tanan samtang buhi pa. Padayon ra gyud ang pagtudlo ug pagpahinomdom sa mga butang nga gikinahanglan niyang makatunan mahitungod sa balaang kasulatan. Sige. Unya oras na to alas 8 naman. Hinahinay na tag-aginod no sa ato ang pagahisgutan kung naana kay pagtuo nakadawat na ka ni Jesus Christ, nakadawat na ka sa kaluwasan, unsa bay kulang. So moniroy ato ang hisgutan mga kaigsunan sa atong paniguban kung naapabay kulang. Kay moingon ang uban pag naana kay pagtuo nakadawat na ka ni Jesus Christ, wala nay kulang. Pero kung imong tan-awon mga kaigsunan, moingon ang uban, wala na'y dili na kinahanglan og mayong buhat. Kay ang kaluwasan, si Jesus ang naghimo og nagmugna nining tanan. Okay. Si Divina ingon diri, Pastor, ang kulang na lang sa ako ang mga anak na lang. Okay. Si Michael Pangindupon, akong tubag Pastor, og naanay pagtuo ang tao ngadto kang Hesus Kristo kinahanglan ang iyahang mga buhat aron makita ang iyang pagtuo. Sige. So ang kulang matod pa sa atong igsuon Brother Michael Panginupon ang buhat. Si Andres D. Hakosalim ato igsuon nga nanoka diha sa Gihulngan sa Plagatasanon. Kompleto na ang kaluwasan gaasa sa Dios lamang maningkamot ta aron motubo diha sa pagtuo. Diha sa ikaduhang Pedro kapitulo 3:18. Ato ning tagaan og pagtagad. Ikaduhang Pedro kapitulo 3:18 nag-ingon dinhi nga
Padayon hinuon kamo sa pagtubo diha sa grasya o kahibalo sa atong Ginoo og manluluwas nga si Jesucristo. Kay iya man ang tanang dungog ug hangtod sa kanturan. Uy, nindot ka ini nga mensahe. Salamat kaayo no ni Brother Alan ako salim nga nano ka diha sa Plagatasanon, Negros Oriental, Plagatasanon Gihulngan, Negros Oriental. Ako sa nga tagaan og pagtagad no ang awit nga gi-request. Ako sa ning damon huli forever. Ako sa ning pangitaon mga kaigsunan unya mubalik ko. Man pila ka segundo. Holy forever. Ako sang pangitaon diri mga kaigsunan. Ining awit nga gi-request diri nya matud pa Bisaya lang. Nindot po gining Bisaya mga kaigsunan. Diri lang sa to nga programang pulong mo kinabuhi ko. Holy forever. Libuwag na henerasyon, nagayupod nagasimba, nagakanta o paday kang Jesus. Sa dahang nakanamo, tanan nagatuo, magakanta o paday kang Jesus. Imong ngalan, labing labaw, imong ngalan, ang labing tapos, imong ngalan, ang labaw sa tanan. Sige, padayon tano mga igsoon, balik ta. Og hinahinay na taga ginod sa paghisgot sa mga pulong nga ato karong hisgutan. Okay, dunay mensahe. Si Jocelyn matod pa para sa ako pastor wala nay kulang. Kay gihatag naman ang tanan. Ang ato na lang buhaton ang pagsunod sa iyang mga sugo. Maura pod pastor. Pagsunod gyapon ang kulang, no? Ang pagsunod poti pasabot ang resulta buhat ra gyapon. Buhat ang kulang. Sige. Matud pa diri. Pastor, ang kulang na lang sa uban diri, pastor, pwede magpatudlo nimo. Sige. Hulat-hulat lang siguro pod og mag-abli na po kog laing nga GC kay ako sang atimanon kining nasugdan akong nasugdan ako nga klase sa basic pastoral. Napamantoy mga nagchat nako nga naghulat ra gyud sila nga ipost sa Facebook nato nga mag-abli na po tag laing GC, pero sa pagkakaron dili sa usa ko mo sugod o mo abli og laing klase. Kay ako sang tutukan ang gisugdan nako nga klase. Nya dili na po ko kapasod og lain pa tungod kay dili na po ko kahimog tawag kung mo 50 na ang membro sa GC sa group chat. Ako lang yun nang i-post kung mahuman na ang akong klase sa basic pastoral training nga diin ako nang nasugdan. Kung mahuman na mupos lang po ko og lain nga klase. Okay, nindot kayo ang gipaabot diri nga mensahe kanibut bitawng ingon dinhi nga padayon hinuon kamo sa pagtubo diha sa grasya og kahibalo sa atong Ginoo og manluluwas nga si Jesucristo. Kay iya man ang tanang dungog hangtod sa kahangturan. Amen. Kaning maong mensahe nakasentro ni sa mga tao nga gisaara ni Jesus nga siya mobalik. So kining maong mensahe alang ni tanang mga magtotoo. Kanimo kanako nga nahimong Kristohanon. Pwede kay ni siya nga gamiton kining maong bersikulo sa pagtubag sa pangutana kung unsay kulang. Naapabay kulang sa dihang naa na kay pagtuo ni Jesus? Napabay kulang
sa dihang nadawat na nimo ang kaluwasan o nadawat na nimo si Jesus Christ. Ang gipakita dinhi mga kaigsunan kining pulong pagpadayon. Ipadayon ang imong pagtubo, ipadayon ang imuhang pag-uswag, pagtubo diha sa grasya. Ang pagtubo mga kaigsunan nagkinahanglan siya og pagatiman. Og sa diha nga motubo kinahanglan siyang mamunga. Kay kung dili pud ta mamunga mga kaigsunan, doon na ni mga pasidaan si Jesus. Nga basig kung nagtuo lang ka nga naa ka sa Dios apan giputol na diay ka. Kay dili gyud mahitabo nga mapakyas ang gipamulong ug gisulti ni Jesus nga kung ikaw nahimong sanga apan wala ka mamunga, putlon ka ug ilayo ka sa sanga. Mahitabo nga malayo ang imong doktrina. Malayo ang imong panabot sa tinuod unta nga modala diha sa tinuod nga kinabuhing walay katapusan. Mao na ang kabantay mo. Nga na mga tao nga mingsugod na sa pagtuo ni Jesus Christ, apan wala man sila makatubo. Ang resulta, wala sila makapamunga. Sa dihang wala sila makapamunga, nibalik rapod sila sa kalibutan. Kaya ang tao nga dili mamunga, gipasidaan na ni Jesus Christ, putlon. Sugnod, ilabay. Ilabay dayong giandam sa dakong daob. Importante din kining pulong padayon kamo diha sa pagtubo sa grasya. Kaning pagtubo mga kaigsoon naghisgot ni sa pagatiman. Ikaw ug ako walay laing pamaagi nga gikinahanglan sa pagatiman. Ang pagtudlo sa mensahe. Mao hinungdan kung imong lantawon ang gisugo ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-aon o mga apostoles diha sa Mateo 28, sugod og 19 hangtod sa 20, imong makit-an nga wala mo hunong si Jesus Christ diha sa 19. Gisumpayan ang maong mensahe diha sa bersikulo 20. Kung imong tan-awon sa 19 miingon si Jesus nga tungod niini panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og himo ang tanan nga katawhan nga akong mga tinun-an. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak og sa Espiritu Santo. Og tudloi sila sa akong gisugo kaninyo. So diha mga igsoon ang tao makadawat ng kaluwasan, makadawat na ni Jesus Christ, mingtuon na, naghinulsol na og mingtuon na, kay mingtuon na, kinahanglan siyang tudluan. So ang tubag mga kaigsuonan sa pangutana kung naapabay kulang sa diha nga ang taong mingtuon na, sa diha nga ang tao nga nakadawat na ni Jesus Christ sa daling istorya nakadawat ng kaluwasan, doon na pabay kulang. Yes. Ang kulang diha mga kaigsunan kay balo. Kaalam. Kinahanglan siyang makakaton. Kinahanglan siyang tudluan. Kay ang tao nga dili matudluan mga kaigsunan, wala say lig-on nga pundasyon. Ang inani ni siya, ako nakita posibilidad naa sa pagtudlo or naapod sa gitudluan. Kay inani ni siya na ay mga tao nga seryoso kayo nagtudlo sa Biblia. Pero ang problema pod katong iyang gitudloan dili man pod seryoso. Ang tao nga dili seryoso nga magpatudlo, kung madoktrinahan og laing doktrina, muadapt dayon to. Og ang mahitabo mga kaigsunan, siya ang matumong sa giwali ni Santiago. Unsa bay wali ni Santiago? Ato ning balikan diha. Ato ning tan-awon mga kaigsunan ang libro ni Santiago kapitulo 1. Bersikulo 2. Unsa may gipakita diha? Pagtuo og kaalam. So imo makita na pagtuo og kaalam. So kung na kay pagtuo, dapat na kay kaalam. Wala ipadaplin ang kaalam ngadto sa tao nga naay pagtuo. But ipasabot kung ikaw na kay pagtuo, wala magpasabot diha nga wa na ka magkinahanglan og kaalam. So kung ikaw na kay pagtuo na kay kaluwasan na ka ni Jesus Christ, pero timan nagkinahanglan kag kaalam. Mao na niingon si Jesus nga human sila mahimong tinun-an, tudloi sila sa akong gisugo kaninyo. Ang problema mao ni, kung naay seryoso nga motudlo, ang problema man pod
di man pud seryoso ang tao nga magpatudlo. Kung naapoy seryoso nga magpatudlo, ang problema man pud ang gitudlo, dili man pud mao. So naay ang nindot diha mga kaigsunan ko ikaw nagpatudlo unya ang gitudlo sa Biblia gyud, no? Muna ipangitao na to. So dinhi giklaro mga igsuon pagtuo og kaalam. Unya diretso ta sa bersikulo 6. Ingon dinhi, apan papangayo siya uban ang pagtuo. Sa wala gayoy pagduha-duha, kay ang nagduha-duha sama sa balod nga musunod siya, musunod bisag asahoy pa sa hangin. Ang tao nga sama niini dili makasabot, dili makapaabot nga tagan sa Ginoo sa iyang gipangayo, kay maduha-duhaon man siya og walay tumong sa tanan nihang buhaton. Okay, ato ning limpyuhon. Ang tao nga naipagtuo pero kulang og kaalam, una sa tanan mga kaigsunan, naay mga hinungdan o mga kanabitang mga rason o hinungdan nganong nahitabong kulang ang iyahang pag-alagad sa Ginoo, nahimong kulang ang iyang pagtuo. So muni ang ato rong hisgutan mga igsuon, unsa may kulang sa tao nga naay pagtuo. Ang kulang mga igsuonan mauni. Wala siya'y nakatunan. Naa siya'y pagtuo pero wala siya'y nakatunan. Uy, daghan kay mga tao nga nagtuo. Pero di gani kabalong mo ampo. Dili gani kabalong mo share. Dili gani kabarog sa iyahang kaugalingon. Dili kabarog mga kaigsunan, dili gani kabarog kung pawalihon. Dili gani kabarog mga kaigsunan kung patestimonihon, mukurog pa. Doon ako'y naadtuan nga usa ka lugar, unya ang simbahan, nag-Thanksgiving sila og 40 kapin ka tuig. So kung imong tan-awon daghan nang naminyo nga mga batan-on, say nagka 40 kapin ka tuig. Nya doon na nasakop dito nga namimro og 39 ka tuig. Sa diha nga usa ko nga gipawali sa mga simbahan, dito na ako nakitaan nga dunay sakop dito nga wala di gani siya ka balong mo ampo. Unya wag gani say bersikulo bisag usa. Kay ang nabatasan sa mga simbahan, musimba ra ka, maminaw dito, mukanta, niya mo testimony. Pero wala gyud. Igurang maminaw wali pagkahuman pauli. Nya nahitabo na siya sulod sa 39 ka tuig. Nya sa diha nga gisaysay nako ang tinuod nga kinabuhi. Nga tinuod nga nagsunod ni Jesus Christ. Katong tinuod nga nagsunod ni Jesus Christ. Katong tinuod nga kana bitawng wala malimot sa iyang mga saad. Di ba ikaw ug ako na amatay mga saad sa Dios? I have decided to follow Jesus. Kunya wala na ipagbalik sa kalibutan. The word follow, doon na kay aksyon. Musunod ka. Doon na kay buhaton. Ang imong buhaton diha, mao ang pagbuhat sa unsay mga pagtulunan og mga sugo, mga pahimangno ni Jesus Christ. Og diha ka dapat tudluan, diha ka dapat giyahan. Og usa pa gyud mga kaigsuonan nga mga pasidaan nga angay natong hinumduman ang pag-ila ni Jesus sa iyang mga tinunan. Uy, dapat dili ka malimot ana. Unsa ang mga pamaagi ni Jesus Christ sa pag-ila sa iyang mga tinunan? Kay tanang mga tao, ikaw o ako, pwedeng mo angkon nga tinunan ni Jesus Christ, Kristohanon, magtotoo, priha di ay ta, brad, sis. Kristohanon masad ko. Dali kay nang angkonon.
Og dali kay na natong angkunon sa atubangan sa Dios. Og maunay gisugilo ni Jesus Christ nga naon ni mga tao nga moingon nako, Kristohanon masad ko. Nagwali ko sa mayong balita, naghimo kog milagro. Maunay giingon ni Jesus Christ. Sa kaiya man ang gisulti, posibilidad nga mahitabo gyud na og ayaw na tuguti nga ikaw ang hingtungdan sa giingon ni Jesus Christ. Nga moingon ta nga Kristohanon ko Lord. Tinun-an ko nimo. Karon kay naa may gibilin nga mga pamaagi nga nagpakita kung unsaon pag-ila ni Jesus ang iyang mga tinunan. Nakabalo ba ka na? Dapat lang. Nga nakabalo ka sa mga pamaagi kung unsaon pag-ila ni Jesus Christ sa iyang mga tinunan. Ug ayaw kalimti ang bersikulo diin gisugilo ni Jesus o gisulat ni Apostol Juan. Diha sa libro sa Juan, kapitulo 8, 31 man siguro na. Ako nining balikon mga kaigsuonan. Juan kapitulo 8 o niya versikulo 31. Ingon din busa miingon si Jesus sa mga nanoo kaniya. Posibilidad sa tanang mintuo midawat ni Jesus. Ingon si Jesus sa tanang nanoo, kinsa may nanoo, posibilidad ikaw na, ako, apil ta. Nanoo man ta ni Jesus Christ. Mindawat gud ta ni Jesus Christ. So posibilidad nga kita maoy giingnan ni Jesus Christ. Kay kanang pag-ingon ni Hesus Kristo nga pag-ila ni Jesus Christ sa pag-ila sa iyang mga tinun-an, wala man ni paghuman. Hangtod man ni sa pagbalik ni Jesus. Kung tumano ninyo ang akong pagtulun-an, tinuod gayod nga kamo akong mga tinun-an. So diha ka dapat tudluan sa mga pagtulun-an ni Jesus. Karon daghan mang mga Kristohanon nga moangkong Kristohanon unya og gani kalibutan sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Og ayaw tuguti nga usa ka. Nga inosente kayo ka sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Sa imong inosente mga kaigsonan, naglibin-libin ra. Ay daghang kayong simbahan. Nga ang ilahang simbahan walay kalinaw kay ang nagdala naglibin. Walay kasal. Unya ang uban sa nagdala dili ang bana. Usa man ang klase nga simbahan? Unya mo angkong simbahan sa Dios? Mao ba nay simbahan sa Dios? Ang simbahan sa Dios putli, walay mansa. Walay kunot, buling ug mansa ang simbahan sa Dios. Unya karon sa atong panahon haskang daghanang mga simbahan nga moangkon nga kini simbahan sa Dios. Gigamit ang Biblia, gigamit ang pulong ni Jesus, gigamit ang ngalan ni Jesus Christ. Pero muna niingon si Jesus, ang tinuod nga akong mga tinun-an, nagbuhat og nagkinabuhi sa akong mga pagtulunan. Buti pasabot, ang tao nga naay pagtuo, kinahanglan dunay kahibalo. Kinahanglan dunay kaalam. Kay ang giingon ni Apostol Santiago mga kaigsuonan, nga kon ang usa ka tawo walay kaalam, kanunay siyang maduha-duhaon ug wala say relasyon sa Dios. Wala say relasyon sa Dios mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ang tao nga dunay pagtuo apan kulang og kahibalo, kulang og kaalam. Mao bitaw na ang ingon si Jesus, himua silang akong mga tinun-an. Wala sila mo ingon nga himua silang inyong sakop. Wala mo ingon si Jesus nga himua siya ninyong membro. Nya daghan man kaayro mga pastor nagbirahan ig mga membro. Ako, kung na ako'y gidalang simbahan, naamang ko'y gidalang simbahan. Kung naay mga pastor nga mo tapad diha, sige, inyuhan na tanan. Hayahay pa lang, awa ko'y atimanon. Pastor, musugod lang diay ka nga, ang mga karnero, ibong mapasagdahan. Wala man pod na akong ipakita sa Ginoo nga akong ipasagdahan. Gitagaan man sa Dios ang tao og kagawasan sa pagpili. Kung magpatudlo o tudluan, og dili magpatudlo, dili pugson. Ana ang akong pagdumala. Dili po ko masakitan kung
biyaan ko. Mupatir ako kaluya o kasakit, kung ang akong gitudluan, mangunay, manghulga, sakit yun na siya. O makapilan ako na nasinanti. Pero doon ay Dios nga nag-uban ako. Kanunay ko yung giligon. Ngano ako na gilakbitan tungod kay posibilidad nga imo po nang masinatian sa panahon nga sundon nimo og mutikang ka sa trabaho sumala sa gipakita ni Jesus Christ. Kayong tinuod nga mga tinun-an o mga disipulo, nagsunod yun siya ni Jesus Christ. Ang giingon niya, nagbuhat sa iyahang mga pagtulunan. Nya sa panahon nga magbuhat sa iyang mga pagtulunan, si Jesus nagpasidaan. Nga sa panahon nga inyo kong sundon, ayaw mo kahibulong, ayaw mo kaguol, ayaw mo kaluya, hinoon maglipay mo. Kay dako kay mo ganti sa gingharian sa langit. Bisan po butang-butangan mo. Mao man ay giwali ni Jesus nga gisulat ni Apostol Mateo diha sa libro sa Mateo kapitulo 5 sugod og bersikulo 11-12. Ug dapat di ka malimot ana. So diha giklaro mga kaigsunan ang tubag gyud sa pangutana, ang imong pagtuo posibilidad ang kulang kahibalo. Ang tao nga kulang og kahibalo, kulang sa relasyon sa Ginoo. Tinuod na. Uy, daghang kay mga tao nga igo rang nagtuo, igo rang nagpabotismo, igo rang nga mingsimba, di gani kabalong mo ampo. Paampuon og naay birthday, magtulod-tuluranay pa. Nya mo na'y Kristohanon. Kung pabasahon kag usa ka bersikulo unya, pangutan-on ka unsa may imong nasabdan. Mangita dayon kag pastor, mahintag naa si pastoron kay mao koy makawali. Diha ka dapat i-train, diha ka dapat mao bitaw nang ang simbahan nato diri mga kaigsunan, nag-training gyud og discipleship. Na may gitrain gyud gawa sa ang tao makadungog ragwali. Ato mga kaigsunan diri nakig-uban man pod bisan og dili sila maka appeal og training sa discipleship. Kanina lang pagkig-uban nato diri sa social media, ato mga kaigsunan nakig-uban pinaagi sa FM station o pinaagi sa Facebook Live. Nakig-uban ang ato mga kaigsunan. So usan isa part sa gitawag training, discipleship training, ang akong pagwali o pagtudlo dinhi sa social media. Ug bless lang kaayo ta, appeal mo ani. Kaya ang akong pagwali mga kaigsunan, wa ko muwali nga ang akong doktrina mahimong idolo. Mahimong Dios-Dios. Kay kung mahimo ni siyang Dios-Dios, mupukan man is ubang mga doktrina. Sa akong pagwali mga kaigsunan, wala na ako ablihi ang pulong debate. Unang naay mga musulod diri nga gusto makigdebate, oy adto na lang mo dito sa Plaza Independencia o dito sa Bohol, daghang kaayong debate dito. Kaya ang ako nakita sa debate, garbo o kasakit lang ang maani. Dili ko makakita og kalipay sa debate. Kaya ako mentor sa una, debatidor. Daghan man kong mentor. Na ako'y mentor nga debatidor. Ang ending sa debate, dili kalipay. Bugal-bugal. Garbo o kasakit. So kung na kay kaalam, ayaw ni itandi og ipa kanang iba kanang ikontra sa uban. Gamita ang imong kaalam sa paagi nga mapataas og mahimaya og maalagaran nimo ang Dios samtang buhi pa ka. So importante mga kaigsunan, kung naa kay pagtuo, dapat naa kay kaalam. Kay ang giingon dito sa wali ni Santiago mga kaigsunan, kung wa kay kaalam mga kaigsunan kus Ginoo, dali kang mapaling. Unya ingon din nga apan papangayo siya uban ang pagtuo
sa wala gayo pagduduha kay ang nagduduha sama sa balod nga mosunod bisan asahoy pa sa angin. Ang tao nga sama niini dili makapaabot nga hatagan siya sa Ginoo sa iyang gipangayo kay maduhaon man siya og walay tumong ang tanan niyang buhaton. So dini gipakita, yes na kay pagtuo, nagkinahanglan kag kaalam. O gamita ang imong pagtuo sa dihang mangayo ka mahitungod sa kaalam, kay kung naa kay pagtuo mga kaigsunan samtang nangayo ka sa kaalam, makalahutay man ka, makapaabot man ka. Karon, doon na may gisulti si Jesus nga kung igo ra kang mangayo pero wa kay aksyon, moabot ba nimo ang imong gipangayo? Dili. Wala si Jesus muwali sa pulong lamang pangayo, kundili ang iyang wali na ay sunod. Pangayo, pangita, panuktok. Kanang Mateo 7:7, dako kayo na siya nga mensahe mahitungod sa pulong pagtuo. Nagtuo ka nga makabaton kag trabaho, hala pang-apply. Nagtuo ka nga makabaton kag dakong grado sa imong pag-eskwela, hala pagtuon. Gusto kang makasulod og langit, ayaw pagpakasala. Gusto ba kang mutubo og muuswag, mulambo mga kaigsunan? Pagtuon. Dapat sa imong pagtuon naa kay mentor, naay magtudlo nimo. Kay ang mahitabo man gud ani mga kaigsunan kung magtuon ka nga walay mentor nimo, walay nagtudlo nimo, ang mahitabo ani tanan nga imong ginuuna nga sakto gyud na. Tanan nga imuhang isulti, ang mahitaboan na tanan nga mga gitudlo nga dili gikan nimo, sayop na siya. Kung magtuon ka nga walay nagmentor nimo. Pero kung nagtuon ka nga nagpatudlo ka, dili ka mahimong idolo o dili ka mahimong murag sama sa Dios. Bantay mo na ay mga tao nga nagkaugaling og tuon, mura no og siya ay Dios. Kanang mga tao nga wala na mo ilag mentor, kuyaw na kaayo. Muna nga muhimo day nag mga libro, dayong ang mahitabuan na pagdaan na sila yung libro, ila dayong ipamaligya, daghan kaayong mga muingon ko nga wala na mo ilag mentor. Nanggama dayong mga libro, dayong gipost dayon sa social media, nya naa dayon ang ilang mga picture, o nya muingon dayon ang ilahang tigbaligya. Palit mo ani kay sa inyong pagbasa sa usa ka chapter, ang inyong gibayad, makaingon mo nga kulang ra ang inyong gibayad. Grabe ka bless kining libro ha. Na libro na nooy makabless, di na ang Biblia. Unya kung kulang kag pundasyon, kulang ka og mensahe sa Dios, kulang kag pagtuon sa Biblia, dali kang madala. Ang may tabo nimo, mahimo kang Kristohanong balingbing. Hala, dawat dito, dawat dire. Muna nga, sa wali ni Pedro mga kaigsunan nga gishare po diri sa atong igsuon, moingon kong nindot kayo ang ato ang bitong pakiguban karon. Kay dunay mga kaigsunan nga nagbasag og Biblia. Kamo nagbasa mo og Biblia. Usa na kapamaagi nga nagpaikita nga gipanalanginan mo sa Ginoo. Padayon hinuon kamo sa pagtubo diha sa grasya. Unsa may buti pasabot kanang pagtubo diha sa grasya? Kanang pagkat-on. Kay ang grasya dunay pagtulunan. Si Apostol Pablo misugilon og misulat niini diha sa libro sa Tito. Kapitulo 2, versikulo 11, 12 ug 13. Ang grasya diha nagtudlo. Og diha ta dapat motubo diha sa mga pagtulunan, aron motubo ta kinahanglan tang magpatudlo.
Unang kung Kristohanon ka, dapat doon na kay mentor. Doon ay nagtudlo nimo. Nya dapat pod siguruhon nimo, ilailahon nimo ganang mentor nimo nga nagbase gyud pod sa Biblia. Kumbaga ang iyang kinabuhi haom sa mga pag-ila sa Biblia kay naa may gibilin ang Dios kung unsaon pag-ila sa mga magtutudlo. Unsaon pag-ila sa mga magwawali. Unsaon pag-ila sa tinuod nga pangulo. Pangulo, magtutudlo, magwawali. Ang Biblia kompleto na. Kung tinuod kang nagtuon o nagbasa sa Biblia, dili ka mahimong ignorante. Dili ka mahimong inosente. Kabalo ka unsaon pag-ila sa tinuod nga pastor, tinuod nga nangulo sa simbahan, tinuod nga alagad sa Dios. Ang tinuod nga alagad sa Dios, dili masaway. Kanang word dili masaway sa mga pulong sa Ginoo. Dili sa supak sa Biblia. Daghan karon nga mga nagtudlo, masaway sa Biblia. Ngano man, daghang nagwali, daghag asawa. Daghang nagwali, daghag bana. Ilis-ilis. Og kabalo ko nga pila ka nato dinhi, nakakita mo og inana ang kahimtang sa mga magwawali. Karon, unsa may inyong buhaton? Padayon ra mong magpakabuta bungol? Kinsa may inyong tuhan? Ang inyong kaikog? Moingon lang mo nga, naikog manggugko, pastor, kay gitabangan na magukuan ng pastora. Madala ra daay kag tabang. Mahaylo ra daay kas butang. Wala ka magpakabana sa espirituhanong butang. Dali lang kang malingla sa panahon si Satanas magpakadiyos. Daghang mga Kristohanon ginana. Ug ayo tuguti nga usa ka. Kulang gani kag kahibalo. Ang imong kaikog ug ang imong emosyon mo'y maghari. Dili ang kaalam. Nya hinumdumi ang kaalam mo'y pinakaimportante aron ka makabarog. Unya ang gamiton nimo aron mo abot diha nimo ang kaalam kanang pagtuo. Siguruha ang imong pagtuo gikan sa mensahe sa Dios. Kay kung ang imong pagtuo gikan ganina sa mensahe sa Dios, mo nay tinuod nga na naghatag nimo kaalam. Kay ang mensahe sa Dios mga kaigsunan, ang Biblia maghatag ni natog kaalam mga kaigsunan. Muna'y tinuod maghatag ni kaalam. Ang balaang kasulatan. Maghatag og kaalam ang balaang kasulatan. Diha sa sulat ti Apostol Pablo sa ikaduhang Timoteo, ari na ko cellphone para dali mga kaigsonan. May maguning nga cellphone kay pislit-pislit lang kaysa ukab-ukab. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Nasayod ka nga sukat pa sa imong pagkabata nagbasa ka na sa balaang kasulatan. Kini mao'y naghatag kanimo kaalam og naghatod kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Muna nga, mga igsuon, akong ikadasig sa matag usamaw ni. Ayaw sugot nga, makaadto na makasimba lang ka sa Ginoo di simbahan. Igo na na. Kana mo adto kag simbahan, maminaw kag mga wali. Igo na na, makapasulod na nimog langit. Importante na nakay pagtuo, na nakay nakadawat ta kag kaluwasan, kadawat ta nabautismohan na ka. Ang gidasig mga kaigsunan, kinahanglan kang motubo. Aron ka mamunga.
Kay dili man pud ka pamunga ang usa ka tanom kung di mo tubo. Naabay tanom nga wala mo tubo ni namunga. Aron mamunga atimanon. Buti pasabot, ako nga ming tubo, dunay nagatiman ako. Giatiman ko sa iyang mga pag-ampo, giatiman ko sa iyang mga tambag, giatiman ko sa iyang mga advice. Kay kung dili ka magpaatiman, may posibilidad nga magpaatiman ka sa lain. Adto ka sa lain mangonsulta, adto ka sa lain mangutana. Kumbaga adto ka sa lain magpatudlo. O sa daling istorya adto ka sa laing maminaw. O niya inani ni siya. Usa sa mga dili maayo nga kahimtang sa Kristohanon mao ni. Nagsimba ka diha pero tuwa ka naminaw sa lain. Ang imong buhaton inani ni siya para ka motubo. Simbaha ang Dios sa dili mag-agad sa simbahan nga dunay apan. Simbaha ang Dios nga dili mag-agad sa simbahan nga duna kay nakit-ang nga apan sumala sa balang kasulatan. Like example, nagsimba ka sa Dios. Nya naminaw ka sa uban nga mga namagwawali. Kay tuwa ka giblas. Pero at the same time, nagsimba ka sa Ginoo ng simbahan na bisag kabalo ka nga dunay mga doktrina nga wa na sa Biblia. Like example, nakabalo ka nga dunay mga advice, dunay mga tambag ang Dios nga atong makaplagan sa Biblia, ayaw kamo pakigugoy-hugoy sa mga tao nga miangkong Kristohanon ang makilawason. Nagsimbag Dios. Mga hakog. O niya, wala nimo na buhata. Wala nimo na sunda. Daghan kayong mga bersikulo dias Biblia nga nagpasidaan nga ayaw po patunto ang mga daotang kauban makaguba sa maayo na untang batasan. Maayo na unta nimong pag-alagad apan naguba na tungod sa daotan nga mga kauban. Mao nang gipasidan-an o gitabagan ta nga palayo sa mga taong daotan. Ayaw pa impluwensya nila. Karon sa may mong buhaton, imo ra nang pabungol-bungulan. Kinahanglan mo barog ka. Gamita ang imong kaalam nga miabot sa dihang mintuo ka. Hinumdumi ang pagtuog ang kaalam, dili na siya pwedeng magbulag. Kay igo ra gani kang motuog, wa gani kay kahibalo ang mahitabuan na di ka kapamunga. Magsunod-sunuran lang ka sa mga pagtulunan nga wa gani nimo masiguro kung naa ba nas Biblia. Siguro moingon ang uban niya, pastor, katong dili ka balong mo basa. Dili man na mo irason. Dili man na mo ibalido nga rason. Kay daghan karon ka, daghan kong na hibalag, daghan kong nahimamat nga di ka balong mo basa pero niabot ang iyahang bersikulo og 100 ka bersikulo. Nagani 180 ka bersikulo. Di gani ka balong mo basa. Ya daghan kayrong kabalong mo basa pero gani bersikulo bisag 5. Ya ikaw na kay bersikulo. Pastor, nunid naman ang bersikulo, importante na naman ko'y pagtuong, nakadawat ko sa kaluwasan, di naman kinahanglan haguan. Sige, padayon. Ako di man ko mamugos. Padayon. Kay ako padayon ko. Nga ang pagtuo, nagkinahanglan na siya kaalam. Nganong nagkinahanglan kaalam? Para mamunga. Kay ang tao nga dili mamunga, putlon. Na kay pagtuo gamita
Gamitan na ipadayon sa pagtuon sa Biblia. Gamitan na sa pagpaminaw sa mga pulong sa Biblia. Kay mas malig-on ang imong pagtuo sa diha nga hingpit ang imong kahibalo. Muna niingon si Jesus nga, tudloi sila sa akong gisugo ninyo. Maubitaw nang kung ikaw na akay pagtuo, may dawat ka ni Jesus Christ, nakadawat ng kaskuluwasan, gamitan na sa pagsunod sa tinuod nga mga pagtulunan nga naas bala ang kasulatan kay diha kagantihan. Mao na dito sa ikaduhang Pedro, akong balikan no, gihatag ni Brother Alan. Gipaabot din sa ato ang pakiguban. Padayon hinuon kamo sa pagtubo diha sa grasya og kahibalo sa atong Ginoo ug mangluluwas nga si Jesucristo kay iya man ang tanang dungog hangtod sa kangturan. Dapat doon na kay kahibalo kinsa si Jesus. Unsa si Jesus? Unsa ang iyang mga saad? Unsa ang iyang mga pamaagi? Unsa ang iyang mga pagtulunan? Kay kung igo ra kang nagtuo nga nakadawat ka ni Jesus Christ, nakadawat kuno hay kay kaluwasan kay dili na angay maghago, dili na wala na magkinahanglag buhat, mga tao rap mga doktrina rapunas mga tao sad mga kaigsunan nga nagbasas Biblia nga ang gipugnit-pugnit ang mga bersikulo ra para madipensahan ra gyud ang doktrina nila nga kanunay luwas na sila. Pastor, pwede bang mangutana unsay inyohang name sa simbahan og diin nga lugar kay ang imong doktrina sim sa amo pastor? Makabless kaayo sa dihang makakita ko sa imong live. Gikan ni Praise Yela. Sige. Akong istorya anta mo. Nagdako ko, nataw ko nga akong papa, pastor. Ang angihang gidala nga simbahan, iglesia nga balaan. Wala to siya rehistro sa SIC. Kay lisod kayo irehistro sa unang panahon kay dili sayon ang pagrehistro. Una, walay kwarta. Unya, nagpailalom to si papa, makapito kahigayon nga nagtukod akong papa og simbahan. Laylain og ngalan. Unya, sa matag karon unya dunay mga pagsulay. Kami nga iyang mga anak, dumalahon mi sa among inahan. Akong panaglitan, muhunong si papas pag dumala sa simbahan kay dunay mga pagsulay. Musimba mi sa naglaing simbahan. Usahay musimba mi Apostolic Church. Tapos sunod simana musimba na pud mi didto sa Mars Opit. Sunod simana, sunod Domingo, musimba na pud mi diri sa Assemblies of God. Unya, gikan sa akong pagkabata hangtod sa pagkabata noon hangtod nga niabot ang panahon nga nagpamintor kog pastor. Sa dihang dunay mga pagsulay nga akong kinabuhi og didto nakawali kog prisuhan, didto nako nakita og panan-awon nga dunay daghan kaayong mga panan-awon nga niabot mga damgo nga miabot nako. Hangtod nga gidala ko sa Ginoo Bible School. O gidala ko sa Ginoo sa nagalaing mga basic pastoral training sa Cebu City. Nagsimbahan pa ko sa una og nagsimbahan ko sa Ginoo sa simbahan sa Assemblies of God. Hangtod nagdumala ko og dili na ko mahinumduman og pila ko katuig nga nagdumala og presbytery. Nagdala ko og simbahan sa presbytery, unom ka simbahan. Simbahan sa Mantalongon, simbahan sa Lambagon, simbahan sa Opra, og simbahan sa Sambag, simbahan diri sa Karkar. Nya doon na pa'y simbahan dito sa Tabugon. Kanang unom kasimbahan, nahimong ako mo'y nagmonitor ana, kay under man na sa missionary, under sa Korean missionary.
Nagdumala ko og pila ka tuig sa presbytery. Gitun-an gyud nako ang doktrina sa presbytery. Hangtod nga gitun-an ako ang doktrina sa Baptist. Kay ang Baptist o presbytery, wala man na sila maglagyo. Karon, gidala na pug ko sa Ginoo sa House of Prayer for Nation. Matag karon og unya nga musud kog simbahan, gitun-an ako ang doktrina. Doktrina gyud akong tutukan ug akong gitun-an ang balang kasulatan. Nakasuod po ko og Sabadista, Iglesia ni Cristo, tungod sa akong pamilya. Nya matag simbahan nga ako ang masudlan, doktrina gyud ang ako ang unahon. Mao na nga akong gi tapad-tapad ang mga doktrina. Akong gi tapad-tapad ang doktrina. Gidala po ko sa Ginoo pagdumala sa House of Prayer sa Jesus Reigns. 5 ko katuig nga nagdala sa House of Prayer sa Jesus Reigns. O diha na ko nahimamat ang gatusan ka mga pastor. Lain-lain og doktrina, lain-lain og ang nakanindot sa Jesus Reigns kay walay gi Dios nga doktrina, walay gi Dios nga simbahan. Is a body of Christ. Og tinguha sa vision keeper nga mao si Ma'am Gina nga ang tanang mga tawo nga dawat ni Jesus Christ magkahiusa. Nindot kay na siya nga vision, nindot kay na siya nga kana bitawng mensahe. Pero dili na siya mahitabo alang sa mga taong sirado o gunaona mahitungod sa doktrina. Nga mubarog bitaw sa doktrina. Mao na nga daghang kay kong nakadiskubrihan mahitungod sa doktrina sa nagkalaing simbahan. Karon gidala ko sa Ginoo nga akong gidala nga simbahan, disciple, mahitungod sa mga tinun-an ni Jesus Christ. Nya matag simbahan nga ako ang sudlan, magpa-mentor gyud ko. Maminaw gyud ko. Nya ako na siyang gitapad. Ang tanang teaching diha ako na siyang gitudlo. Mao na nga about sa doktrina, ibin gani nakadumalag po kog wanis. Ang ending sa akong pagtuon before ko sa wala pa ko mo dumalag yung simbahan, akong natimbang-timbang yun ang tanan nga mga doktrina sa simbahan. Inani ni siya. Kung ang doktrina, ibangga sa laing doktrina, mawagtang ang gugma. Mahilis ang respeto. Mawagtang ang Ginoo, mahimo siyang Dios-Dios. Bisag unsaon na kog tuon. Munang kanang mga tao nga sigig debate nga ipabarog yun ang iyang doktrina nga mauni ang doktrina, sayop ang sayop ang akong doktrina, sayop ang ubang doktrina. Wala na sa ilaing ilang Dios. Gigamit ra nila ang Dios, gigamit ra niya ang Dios, pero ang ihang ilang Dios ang iyang doktrina. Na unsa may ako ang buhaton, putlon ang komunikasyon. Kay wala man ko'y maani ana. Ang akong maani ana, kung naamang ganing maani, kung dili na ko putlon ang komunikasyon, ang akong maani ana kabugat, kaguol. Kay nakabalo man ko unsay sulat gyud sa Dios diha sa Biblia. Mao na nga even sa ako ang pagtuon sa Biblia, daghan kay mga tao nga naglutos nako. Mismo gani ako igsuon. Mismo gani ako mga igsuon. Moingon nga maimperno ra ko, luoy kayo ko kay nagtuon kog Biblia pero maimperno ra ko kay mukaon kog baboy.
Nya mukutlo daig mga bersikulo. Moingon pod ang uban kulto ka kay ang imong gitudlo dili save always save. Mo nang moingon ko bitaw, ikaw kung Kristohanon ka, kulang kag kahibalo, madala ra gyud ka. Mo nang diris atong pakig-uban mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kanang ang pagtuo, di yun na siya pwedeng mawa ang kaalam. Naag yun kay kaalam. Daghang kay kong napinlan nga seminar, like seminar sa gitawag speaking tongues, pagsultig lahi nga mga pinulungan. Nakaseminar ko og nuwakaid. Kanang Yeshua. Ambot lang. Napabahak kaha karon. Ang nagseminar namo sa about Yeshua. Ang mga pastor siguro nga makadungog ani, siguro ang uban nakahinumdum pa nga kuyog namo nga seminar diha sa kanang Kulon, Metro Kulon na ay Jollibee diha ni abang gyud og na man si floor diha nga Jollibee. Kanang second floor diha gihurot gyud nag-abang. Nya daa diha tanang mga pastor nga na-invite ato nga seminar. Nya nindot kayo ang seminar kay broken the wall of denomination. Kinahanglan bukon, gubon ang nag-ali sa denominasyon. Nya ang resulta mga kigsunan na wag tang si Jesus. Na highlights ang Yeshua. Nya ning create og lalis. Way lami nga seminar. Ngano man? Gipukan ang laing doktrina, gibayaw ang laing doktrina. Mao na nga sa ako ang pagwali sa mayong balita, gipamalandungan o gipangayo nako kanunay nga sa inyong pagpaminaw niini makakuha mo daghan kay mga ideya nga makatabang ninyo aron pagpanalipod sa inyong nabatunan nga saad sa Ginoo. Ang atong nabatunan mga kaigsunan nga saad, kung imong tan-awon pulong, gisaaran ta sa Ginoo panalangin, dati sa pulong. Mahitabo lang na siya kung ang pulong nga imong nadunggan, nga imong nakatunan, imong na siyang buhaton. Kay kung igo ra kang mangayo sa panalangin, Lord, i-bless ko, pero tapulan kay kang mubuhat, matingala lang ka, nganong ang uban ni uswag, ikaw nagpabilin, nga naglisod. Dili lang sa material, kundi sa espiritual. Ang tao nga naglisod sa espiritual, kusog kay nang moreklamo, og ang mga sayop ray bantayan. Basig usa ka, ana. Kusog kay mamantay og sayop, pero dili ka bantay sa maayo nga nabuhat, sayang isig ka magtotoo. Uy na ay mga Kristohanon nga kusog kay mamantay sa sayop sa pastor. Pero dili sila makabantay sa maayong nabuhat sa pastor. Sayop alang nila kay naa sila'y nadawat og nakatunang doktrina. Munang sa akong mga estudyante, ako silang gi-advisean. Kung nakakaton mo sa akong pagtudlo, ayaw na ninyo ikumpara sa nakatunang lain. Kung naamoy nakitaan nga sayop, suginli nga sayop, dili na biblikal. O dili mo admitar, putla ang relasyon. But ipasabot, palayo niya. Aron mas makaampo kas Ginoo para niya. Kadili makakaampo sa Ginoo kung mukuyog ka, nga kabalo ka, nga sayop siya. Nga man, ang Holy Spirit manggo dili mangguna. Mukumbisar mangguna nimo kanang mukonsensya nimo ba? Pero di po ka maminaw sa Holy Spirit mo na problema. Magpatingi-tingi na lang po kang Kristohanon kay ang imo hang gipahari kaikugra. Muna nga ako, mawalik yun ko. So alang sa nangutana, kung unsay ngalan sa ako ang simbahan, tinuod, dili man na mo importante ang ngalan. Importante,
ang atong nakatunan nga haom sa balang kasulatan. Di man nga importante ang ngalan. Kung imong lantawon ang langit nga naas bala ang kasulatan nga gipakita diha ni Apostol Juan, wala dito ang mga ngalan sa mga simbahan nga nang lutaw diri sa kalibutan. Kay inigbalik ni Jesus, inigatubang nimo ug inigatubang nako sa Ginoo. Dili mo ingon ang Dios asa man kang simbahan na nagsimba. Sa Katolik ba ka, Iglesia ng Cristo, sa Badista, Protestante ba ka? Dili man na mo'y pangitaon sa Dios. Dili man na mo'y diha tagantihan. Ang pangitaon sa Ginoo ang ato mang binuhatan kung haom ba sa gibili niyang mga pagtulunan. Kung Kristohanon ka, ang imuhang pagtulunan supak sa balaang kasulatan. Kay daghan nga mga hinungdan o rason, posibilidad kulang kag kaalam. Nganong kulang kag kaalam? Siguro busy ka kaayo. Wala ka mo basag Biblia, wa po ka magpatudlo ni ana. Nya dili na maoy dawaton paminawon sa Ginoo mo ingon ka, Lord, wa gyud ko kay balo anak, kay busy gyud ko. Kabalo biya ka nga daghan kay kog mga anak. Kabalo biya ka, Lord, nga daghan kay kong giatiman. Nya dawaton na sa Ginoo nga rason? Dili. Dili na dawaton nga rason. Ang atong dawaton ana, mga kaigsunan, dili man ang Dios may mudawat ana, kita may mudawat. Kay igo na lamang tang mudawat sa resulta sa atong mga gibuhat. Kung nagbuhat kag maayo, muanig yung kag maayo. Pero kung mutuo ka, apan nagbuhat kag dautan, kay gasalig ka nga ang kaluwasan pagtuo lang, o diha ka nasipyat. Mao na gipakita sa balaang kasulatan. Munang kung Kristohanon ka, palayuan ang mga teaching nga sige gwalig kaluwasan pero sige ra pug pangabit. Maayong mudala og awit para sa Ginoo, muhilak pa. Grabe nga muhilak. Murag madala sad ka. Kay pati ang microphone na humud sa luha. Unya, moingon day ng mga tao, grabe ang Holy Spirit na muhat. Kay grabe ang paghilak sa nagdala ug ang mga tao naghinilakay. Dili man na maoy gipakita sa Biblia nga kung maghinilakay ang mga tao, o murag magminatay hinilak, na presensyahan sa Holy Spirit. Ang uban, nagligid-ligid, na presensyahan sa Holy Spirit. Dili man na mo'y gipakita sa Biblia nga ang tao na puno sa balang espiritu, nagminatay, hinilak. Ang tao nga napuno sa balang espiritu, isog nga mubarog aron isangyaw ang pulong sa Ginoo. Ang tao nga napuno sa balang espiritu, nagkinabuhing balaan o wala magkinabuhi sa sala. Unang magbantay gid mo. Sama nga ako nagbantay pag-ayo. Kay ako nagwali mga kaigsunan, wala ko magwali nga nagbasa-basa ra kog Biblia, muwali nako. Daghan kong naagian nga simbahan. Daghan kong gitun-an nga mga doktrina. Wala na ko giwali mga kaigsunan para masayod mo nga daghan kong nakatunan. Ako ning giwali, ako ning gisugilo ninyo para mabutang sa inyong nauna nga dili pwede nga igo ra kang mutuo nga di ka magpatudlo. Kung magpatudlo ka, dapat magtuon yun ka. Munang niingon ang Dios nga to kang Josue, Josue, ayaw taon kalimot sa balaod. Kinahanglan tun-an mo kini, adlaw o gabi, sumala og pagkinabuhi, sumala sa tanang naisulat ni ini. Unya muuswag ka. Hinumdumi magmauswagon ka. Kung nagtuon ka nga nagkinabuhi sa imong nakatunan. Maubitaw nang naay kantas mga bata, read your Bible and pray every day. Nya maubanay nahitabo sa imong pagkakristohanon. Kung dili gani na maoy nahitabo sa imong pagkakristohanon, sultihan tay ka, mga bati ra imong nakita. Dili ang pagkamaayos Ginoo.
daghan kay kong nasinatian. Nga tao gani dili seryoso nga mautuon sa Biblia, puro rabati ang mabantayan. Ya kusog kay nang manabi, maglibak. Unang, ang tao nga naipagtuo, ayaw ibulag ang kaalam. Ang tao nga naikaalam, dili na daling muriak kung naiwali. Maigugwali, mamalandong na. Pero kung ang tao nga kulag kaalam, maigo ka nagwali, balhin ay naglain. Masubo day na. Munang muingon ko, kung ikaw nga Kristohanon, nagsimba kunuhay ka sa Dios, pero naikog lang ka sa simbahan, bisag sayop ang pagtulunan, or moingon ta nga, sakto man ang pagtulunan, pareho man sa imuhang giwali, pastor, nga naagyon sa Biblia. Pero sige ram pog pangabit lagi. Ang nagdala sa among simbahan, puro ra kabit-kabit. Ang uban, libin-libin. Nya mao ba na simbahan sa Dios? Dili man na mo simbahan sa Dios. Ang tinuod nga simbahan putli. Walay kunot, buling ug mansa. Putli. But ipasabot mga kaigsunan, wala maduhig sa kalihukan sa kalibutan. Yung daghan karon mga simbahan nga gialaw ra ang pag-inom. Kay ang gibawal ang paghubog-hubog. Asa man gikan ang paghubog-hubog, di ba gikan mas pag-inom? Ay mo gamit ayon si Jesus ni gamit ni inom magbino. Si Apostol Pablo may sugo nga si Timoteo inom og bino. Dali kay makakitag rason pag bisyo. Pero kung pawalihon o padalaon og mensahe sa Ginoo dihas mga tao, pastor, busy ko, pastor. Manang musulti gyud ko ninyong tanan. Kita gani mong simbahan nga gigamit ang ngalan ni Jesus. Igamit ang Biblia. Pero wala buhata, wala tumana, wala sunda. Magbantay mo, anak. Ako magampo nga tabangan mo sa Ginoo nga mahilayo mo, anak, nga klase nga simbahan. Kaya ang tinuod nga simbahan, balaan, matarong, walay bisyo. Ayaw gin mo palimbong kay ni anata sa katapusang mga adlaw. Muna kung naa kay pagtuo, ayaw ibulag ang pulong sa Ginoo. Ayaw sugot nga Kristohano na ka, nga igo ra kang mosimba, walihan, amen, uli dayon ka, Kristohano na ka. Tapos maingon na ka nga, malangit yun mi, kay nagsimba yun mi sige. Pagtuon og Biblia. Siya ro di ka kabasag Biblia? Muna ako ang pagdasig yun sa matag usa mga kaigsunan. Ayog sugot nga igo ra kang walihan. Basaha ang Biblia para naa kay itudlo sa imong mga anak. Naa kay ikadasig sa imong anak. Ug ayaw pod sugot nga ang imong mga anak mas naapay na memorize nga bersikulo, ikaw nga mama, ikaw nga papa. Wa gani kay bersikulo bisag usa. Unya, sa ako nang gikaingon, kasagaran ra ba ng mga tao nga walay kaalam? Dali kay makakitag sayo. Nya ipanabi ra ba? Si pastor, kuan to. Balhin na yung laig, kuan, magsigig luso-lukso. Munang niingon nga, daw sama sa lusay. Ingon si
Jesus nga dili gani lig-on ang iyahang balay tungod kay napundar sa balas. Ang balas nga gisgutan diha dili tinuod nga mensahe. Pero kung ang balay, ang pagtuon na pundar sa bato, ang pagtulun-an ni ana gikan ni Jesus Christ. Bisan kung naay bagyo, bisan kung do naay baha, di gyud na mapukan, di na mabanlas. Ang akong ikadasig ninyong tanan, samtang buhi pa ka, pagpatudlo sa Biblia. Responsibilidad na mong magwawali ang pagtudlo. Dili ang pagwali lamang, kundili ang pagtudlo. Muna nga, kung gusto kang magpatudlo, dapat doon na kay mga pangutanang gitipigan. Munang diri pa lang sa ato ang programa, giablihan nato kanunay ang mga pangutana. Kung naamoy mga pangutana, halay pangutana na diri. Naamoy mga pre-request, ipaabot na diri sa ato programa. Pwede kay na mangutana mo mga kaigsunan sa ako isina ninyo sa ako ang account, Gideon Candelario, o kaha i-text na sa ako ang number 093263841334 kung naamoy mga pangutana. Kanang pangutana nga gikinahanglan gyud ninyo. Na may mga pangutana nga chismis ra. Nga dili makatabang og wala gani apil ang inyong kahimtang. Igo ra mong nanugid. Kanang magamit gyud ninyo. Oras ato nga programa alas 9:16 diri sa ato nga programa unya na ako'y ipaabot nga sa to nga request kaganina. Ay kaya ako sa nga pangitaon sa to request kaganina. Ako sa ning humano og patukar Holy Forever. Posisyon, imong ngalan, nagparugi babaw sa tanan ng mga anghel. Magadahig tanang binuhat mo, mag-aawit tanan magasugid, balan ka sa walay katapusan. Ani atong hinumduman mga kaigsuonan, mga lagad ginatag sa Ginoo, panglangit yun, dili kay mga lagad ta kay Kristohano na, mga lagad ta kay naatay kaluwasan. Mga lagad ginita, panglangit yun ato na may langit, na impyerno. Dapat siguruho na to na. Mag-aawit at pag-aawit ang Jesus. Mag-aawit at pag-aawit ang Jesus. Talang mga anghel, mag-aawit. Mayong gabi ni Hasmin Fujita Monticelio. Mayong gabi Pastor Asaman Kato sa Pinas. Asaman Kato sa Pilipinas. Na ako diri sa Cebu South. Sister Hasmin, na ako sa Cebu South, na ako sa Malabuyok, lungsod sa Malabuyok. Pero na ako'y mga natukod nga simbahan na diha sa Cebu City, doon ay tulo. O niya napod sa Mualbual nga mag-Thanksgiving karong Mayo 30. Ang gidumala ni Pastor Adila Pat Bersamera. O niya napod sa Gihulngan. Ya, mao nay mga bunga sa atong mga krusada kaniadto. O salamat kayo sa imong pagpaminaw, Sister Hasmin Fujita Monticelio. O na ako sa Cebu City, o niya naatay FM station diri sa Cebu. Yan doon na po tayo FM station nga natukod og namolda diri sa itong programa dito sa Tanhay City. Shirley Tumaudos, Pastor, mayong gabi Anya si Dante Rafael Vicente, shout out Pastor. Kay si Giselle Liawan Labinad sa Dubai. Murag ako na nabasa ang uban no. Asa may wa na ako mabasa.
Cecilia Paniligan, mayong gabi Pastor Gideon from Toril, Davao City. Sige. Sister Gingging Simpron, pwede pa-request Pastor awit Makalangit. Ako siguro nga desisyon ko. Sa mani, pwede pa maka-request Pastor awit Makalangit. Pastor, ako siguro sa desisyon ko. Salamat Pastor. Ana ba ni ako siguro sa desisyon ko. Sige. Ako kuno ning pangitaon. Ako siguro desisyon ko. Mag-aawit, tanan magasugi, balag ka, so walay katapusan. Murag wala man ko'y makitaan Sister Gingging. Si Lisel Disloso Sintina, salamat sa mga pulong nimo karon nga kagabihon Pastor. Walay katapusan ang pagtuon sa pulong sa Dios Pastor. Mintras buhi pa ta, padayon lang ta. Amen, amen Sister Lisel Disloso. Kumusta mo? Kumusta ang imong mga igsuon, mga Sintina family? Padayon ako kamong giampo nga ang Dios magapanalangin o magauban, magaproteksyon kaninyo. Si Brother Michael, suro inya mo dire. Balik, no? Salamat kay sa magbisita tong last anniversary. Si Duna Dakyado Tabuada, mayong gabi. Mayong pagpaminaw ni Mayiti Madagat, Susana Pablio, gikas Thailand. Kalma lang ta, mayong gabi. Si Nars Buyan, Nars Buhol, mayong pagpaminaw. Si Matias Sato, mayong gabi. Si Delia Inti, ingon man ang pag-ampo sa taong matarong dakuman. Jud og kaayuhan, ampo lang ta. Naapa jud ko'y pangutana Pastor, gikan ni kalma lang ta. Sige, ako ning tiwasog basa. Naapa jud ko'y pangutana Pastor, naaman jud ko'y nagtudlo nga kada adlaw gyud kuno ta mangayo og pasaylo. Kay kada adlaw kuno ta nakasala. Sa akong pagsabot murag ang atong hinulsulan nga sala ato ra di ay gibalik og buhat kay mangayo raman og pasaylo matag adlaw. Okay ba na nga teaching Pastor nga kada adlaw mangayo og pasaylo? Kana manggod nga taga adlaw mangayo og pasaylo, depende na sa imuhang pagdala, pagsabot. Depende na sa pagsabot ba. Like example, kung nagdala ka taga-adlaw dunay simba, unya ang imuhang gidala nga simbahan kanang open ba na ay mga manimbahay o naay mo join, naay mo fellowship. Kung naay mo fellowship, imo yung pangayo ag pasaylo para ang inyong fellowship wala bitaw apan kay usas mga kini magitawng mensahe sa pulong pagpangay pasaylo, wala ni say katapusan samtang buhi pa ang tao. Kung wala pa mubalik ang Ginoo, magpadayon ang pagpangayog pasaylo. Lamang kinahanglan siyang hanayon. Kung nangayo kag pasaylo karon, unya wala na nimo buhata, ayaw nang pud siguro pangayog pasaylo. Sa sala nga wala na nimo buhata. Kung naakay na lapas o naakay nahimo nga dito ka na moingon pod ang ubang teaching manggod nga mas maayo manggutong maniguro Pastor kay basig naamanggoy mga panahon nga makaingon ta nga wala ta masayo pero sayop na di ay. So mga itag pasaylo anak daan sa Ginoo. So depende na sa pag sabot kanang pulong pagpangayo kanunay taga-adlaw. Ang pagpangayog pasaylo taga-adlaw mas maayo kato nga imuhang nakit-an nga kana bitawng nakalapas ka, nakasala ka. Pero kung nangay kag pasaylo kay makaingon ka nga makasala na pug ko ani mangay na ko pasaylo daan. Kay kinahanglan gyud kong mangayog pasaylo kay basig unya makasala na pug ko. So ang mahitabuan na
mura og giablihan nimo ang imong kaugalingon kanunay sa sala. Human ka ngayong pasaylo, ang imong buhaton dayga ang Ginoong. Pasalamati ang Ginoo. Depende na siya sa ako ang pagtubag yun ana Bradjilo, no. Depende siya sa pagsabot sa pulong pagpangayog pasaylo. Usa na siya sa mga doktrina nga na nagtuon nga mahitungod sa tao nga ang tao makasala gyud. Ingon ang Biblia, yes, tinuod makasala ang tao kung dili maghari ang balang espiritu. Kung maghari ang tawhanon kinaiya. Usa sa mga hinungdan nga nung maghari ang tawhanon kinaiya, tungod kay wala nimo kana bitang wala nimo ampingi. Imo lang gipasagdan na impluwensyahan ang imuhang kaugalingon sa kalibutan. Imo lang kumbaga imo lang napasagdan, no? Ya mato diri sa si kuani Mateo 3:8 kuning basahon, no, si pastor nakig-uban diri sa ato ang programa, si Pastor Alvin. Mateo 3:8 ako saning basahon ko, no, kaning mensahe. Mateo 3:8. Okay. Pagwali ni Juan nga magbunyag diri sa 8, ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala, pinaagi sa inyong buhat. Okay. Salamat kaayo, Pastor Alvin. So kung naghinulsol na ka, nangay kag pasaylo kay naghinulsol ka, pero kung nangay kag pasaylo nga wa ka maghinulsol, ala sige pangay pasaylo. Pero kung tinuod kang naghinulsol sa imong pagpangayog pasaylo, ngano sige ra pug pangayog pasaylo sa butanga imo nang nahinulsolan or sa butanga imo nang gibiyaan. Muna nga ipakita na lang sa buhat. Pagdaig sige, pagpasalamat, Lord, salamat nga imong ipasaylo, salamat. Dili kay pasayloan na sad ko, Lord. Dili na pud siguro na gipakita sa Biblia. Sister Gingging Simpro na ani si napatukar ni Pastor Gideon. Mao ba? Si Delia ni oo kay ingon man sa pulong ug sa buhat nakasala man ta. Maong mangayo ta taga adlaw. Pero og buhat kanunay dayon mangayo ka pasaylo sala na nga tinuyo. Okay. Sister Delia ni ingon diri nga oo kay ingon man sa pulong ug buhat nakasala man ta. Mao nga mangayo ta. Okay. Ang giingon dito sa Biblia, ari ta sa Biblia ha. Ari sa ta sa kining pangutanag pasaylo. Sa Juan 1:9. Okay. There is Juan 1:9. Ingon din nga apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong nga matinumanon sa iyang saad, mupasaylo gayod sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. So dunay mga gisgutan diyang kalapasan o kining sala. So kung ato ni siyang tan-awon inani ni, dili man po ka kasugid kung wala ka moangkon, wala ka mo kanabitang wala ka magpakisayod, wala ka magpakisusi. Kumbaga wala nimo eksamina ang imong kaugalingon. Sa dihang mo eksamin kasi imong kaugalingon, unya didto nimo na kit-an nga uy nas kasala man day ka. Uy pangayog pasaylo. Pero kung moingon ka nga, kapoy naman kaayo mo examine Pastor Gideon, manghayot na lang ko pasaylo para sigurado. Kay giadmitar man ako nga makasala gyud ko sa pulong ug sa buhat. Kay tao ra lagi. Wala man po na gitudlo ni Jesus nga kanang makasala ra gyud ka kay tao ra ka. Pangayog pasaylo daan.
Pangigpasaylo sa sala nga wala nimo mahibaw. Ang giingon dinhi nga apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, buti pasabot nakakita ka, nasayod ka, namatikdan nimo nga nakasala ka. Niya siya nga mataro nga mopasaylo, matinud-anon nga matinumanon sa iyang saad nga mopasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Kung moingon tang maghinlo sa atong mga kalapasan, muna giingon nga everyday kinahanglan maghinlo. Everyday kinahanglan kanabitawng mga igpasaylo. Nya naapoy mga igpasaylo maupay pagmata, mga nagpasaylo. Like example, pastor, mga kog pasaylo, pastor, kay makasala manggitag sa buhat og sa pulong. O niya inigbangon, mga pasaylo, Lord, pasaylo ako sa akong mga sala. Wa pa man kakasulti, wa pa man kakabuhat, nagpasaylo. Mga igagpasaylo, kanang nakakita ka ng kasala. Naside ka nga nakasala. Kanang pagsusi ni mo ba, uy, nakasala, manday ko ni mo, Lord. Di ka dapat mga igpasaylo. Pero kung sa imong pagsusi, pag-examine sa imong kaugalingon, kay kinahanglan magyong eksamino na to ang kong kagalingon, unya, dito nimo nabatikdan nga gitabangan ka sa Ginoo, giubanan ka sa Ginoo, wala kay nakit-an nga nahimo, nabuhat, nasulti nga sala. Nganong mangayo pa magagpasaylo? Day ka na ang Ginoo. Nga naghatag ka nimog kalampusan, naghatag nimog kadaugan, nga sa tibuk adlaw diin giubanan ka sa Ginoo, wala ka makabuhat og sala. Wala ka makasultig sala. Kay una, nanugyan ko ka sa Ginoo sa imong kinabuhi. Lord, giyahi ko nga di ko makasala. Giyahi ko nga di ko masayop. Kay mauman na ablihan nga saad sa Ginoo pangayo. Hatagan ka. Sige kag pangayo og pasaylo kay sige kag angkon nga nakasala, wala siguro pug ka mangayo giya. Di man pod maayo nga kanang imuhang ang kunon mga kaigsunan ang sala nga wala nimo buhata. Lord, pasaylo ako sa sala nga murag wa pa nako mabuhat. Ang ako ang makita mao ni, mangayo ta og pasaylo sa Ginoo sa sala nga diin atong nakit-an nga atong nahimo. Aron ato ang kanabitawng makita, ato eksamino natong kaugalingon. Atong i-renew bitaw atong una. Before ta matulog, atong i-renew, susihon nato tong kaugalingon. Kung wala ba ka masayop, wala ba ka makasala sa imong pakigsulti og tao, di man pud siguro mahitabo nga di ka kahinumdom sa mga tao nga imong gikahibalag anang adlaw, gawas lamang sa panahon nga dunay mga selebrasyon. Kay kalanrakas naman ang tanan. Pero sa imuhang kung ako lang kaugalingon, gikan sa akong pagbangon kaganina hangtod karon, di ko malimot kung kinsa ang akong gikaistorya ug unsa ang akong mga gikaistorya. Unsa ang akong giistorya, unsa ang nasa akong nauna. Dili man pod ka moingon nga naragyapon kay sala, makasala ragyapon ka, nga gipahari naman nimo ang balang espiritu. Ang giingon ni Apostol Pablo, paharian ninyo ang balang espiritu. Nya ikaw ako nasayod naman ta kung unsaon aron maghari ang balang espiritu. Karon kung naghari ang balang espiritu, mangayo kag pasaylo kay nagkasala gyapon, kabuti pasabot, wa gyapon di ay kanang wala gyapon di makapangsyon ang Holy Spirit nimo. Mangayo kag pasaylo sa panahon nga naakay nakit-an nga sala sa imuhang pagsulti o pagbuhat.
Mo na niingon apan kung isugid nato atong mga sala. Kung naa kay sala nga nakit-an ayo sa tagui, isurrender sa Ginoo, Lord. Nakasala man di ko. Pero kung mayon ka nga, Lord, mura kog nakasala, mura pog wala, pasayloan na lang ko. Ang tudlo sa Biblia mga kaigsunan, mga itagpasaylo sa panahon nga atong isugid ang atong sala. But ipasabot, ni admitar ta nakakita ta nga na tay sala nga nahimo. Doon na tay kalapasan nga nabuhat. Og mga itagpasaylo. Pero kung mga itagpasaylo kay nakasala lagi ta sa buhat ug sa pulong, ang mahitabuan na murag na-reject nimo ang Holy Spirit. Or wala nimo pare ang balang espiritu. Ang imong buhaton, pasalamati si Lord. Sa dihang ni examine nimo imong kagalingon kay mo, inigduol man gud nato sa Ginoo, eksaminon man gyud nato tong kagalingon. Kay ngano, kung dili nato eksaminon natong kagalingon, unya wala nato nakabuhat itag sala, ang sala man gud mo'y mag-ali. Dili mo na giingon ni sa usa ka taong bakol o buta bato nga giayon ni Jesus nga nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa pagampo sa taong makasala. Ang pulong makasasala og ang nakasala dako kay nasag kalahian. Kanang tawo nga sigig pangayo pasaylo, sige ra pugbuhat og sala mo na mga taong makasasala. Ngano man? Sige kag pangayog pasaylo, sige ra pug kag pakasala. Lord, pakasaylo ako kay nangabit ra gyud ko. Makasala ra man gyud sa buhat ug sa pulong. Kana kay wala nimo pari ang balang espiritu. Ang imong gipahari nga makasala ra gyud ka kay tawo ra ka. Tinuod makasala ra gyud ka kay imo man giadmitar nga tawo ra gyud ka, makasala ra gyud ka. Unsa may giingon sa Ginoo ug unsa man po'y giingon sa mga apostoles, pare alagi ang balang espiritu. Sa dihang maghari ang balang espiritu, pangutana, makasala pa di ka? Makasala ra ka kung ang imong kaugalingon mo'y naghari. O bitaw nang ingon si Apostol Pablo, una-una ang mga butang espirituhanon, ayaw ang yutanon. Kaya ang maguna-una sa mga butang espirituhanon, makabaton og kalinaw og ang kinabuhi. Pero ang maguna-una sa mga butang yutanon, muanig kamatayon. Kaya makasala magyud ka kung maghari ang mga butang sa kalibutan, labi na ang atong kaugalingon. Tinuod na. Nya sige kag pangayog pasaylo kay nakasala man gyud ko pastor kay sao man gyud makapamalikas ra man gyud ka kay tao ra. Mao na kay wala nimo pare ang balang espiritu. Wala nimo gamita ang imong nauna sa mga butang espirituhanon. Gigamit nimo sa mga yutanon. Pangutana, nawala ba ang kaluwasan? Maumagyuday na yung mga doktrina. Nawala ba ang kaluwasan? Ang pangutana ana maoy nindot kanang makasulod ba kag langit. Dili na hisgutan kung naa pa ba ang kaluwasan o nawa ba ang kaluwasan. Ang nindot nga pangutana, makasulod ba ang langit? Ang tao nga sigig pangagpasaylo, sige ra pug buhat og sala. Sige rag pangawat, sige rag buhat og salawayong pakigilawas. Makasulod ra gyapon kag langit. Madala ra nimog pasaylo. Madara ra nagsimog nimog pangayog pasaylo. Mo nay usas mga angay susion bitaw nga labi na gyud sa mga nagdumalag simbahan. Sa akong opinion mao ni, kung Kristohanon ka sige kag pangayog pasaylo kay sige ra kag pakasala, gulug-ulugan na nimo imong kaugalingon. Imo rang giilad ang imong kaugalingon sa pagtuong Kristohanon ka. Gawas nun ko nga mopadayag sa akong opinion. Wala ko'y gibali kung unsay ipoy imong opinion, pero maunay akong opinion. Maunay akong diskusyon. Kung Kristohanon ka nga sige ra kag pangabit, Kristohanon ra ka nga sige ra kag buhat og sala kay makasala ra gyud ka, unya ang solusyon pangayog pasaylo.
Walay bili ang Holy Spirit nimo. Walay gamit kumbaga. Ang imong gipadako ang imong sala. Dili ang gasa sa Dios nga mo'y mo pabarog unta nimo. Ya hinumdumi ang tinuod nga Kristohanon, nagkinabuhing balaan, nagkinabuhing matarong. Mao na nga, that is my opinion. Nya wala ko'y kuan na. Kung unsa po inyong opinion, unsa po inyong discussion, ala padayon lang. Basta mao na ako opinion. Ayaw tuguti nga Kristohanon ka, nga ang solusyon pagpangayog pasaylo kay makasala ra gyud ka. Tinuod makalapas ka. Naagay mga panahon nga makalapas ka. Og dito ka mangayog pasaylo. Sa buhat nimo nga nakalapas ka. Pero kung mayong ka nga sao makasala ra man gyud ko. Makapanglimbong ra gyud ko kay di man gyud po di man gyud pwedeng makaginansya o kung di ko manglimbong. Makapamakak ra gyud ko, tao ra gyud ko, Lord, pasayloan na pud ko. Sao negosyo man gyud akong trabaho. Nya halad kag kwarta dito simbahan, hatag kag kanapulo. Ang pangutana ana, dawaton ba ka inig adto na sukmanan? Nya ang giila dito sa Biblia kanang nagmadaugon man ka. Wala gyud ka magbuhat og sala. So ang gidasig sa Biblia paning kamote nga magkinabuhi kang balaan, magkinabuhi kang matarong, paning kamuti kutob sa imong mahimo. Buti pasabot nga dili nimo agrihan nga dili nimo uyunan nga makasala ra gyud ko. Ayaw na uyuni. Kay ang mahitabo manggod mura gitagaan nimo og papel ang imuhang kaugalingon nga makasala. Wala nimo tagaig papel o katungod ang imong kaugalingon nga magkinabuhing maayo. Magkinabuhing matarong, magkinabuhing balaan. Maunay ako ang opinion nga. Ayaw anara ang imong kaugalingon nga makasala ra gyud ka. Kay tao ra ka. Ang tinuod anak na kas Ginoo. Nana nimo ang balang espiritu nga manalipod nimo. Mugiya nimo, mutabang nimo. So ang ako advice matag karon niya pangayo og giya, dili ang pagpangayog pasaylo. Pangayog giya. Kulang siguro og pangayog giya mo nang ang gihimong solusyon ang pagpangayog pasaylo. Mo na gingon ni Sister Delia, maunay Kristohanong danghag, pastor, wala na jud nay dapit sa langit. Tinuod jud ang pagpangalagad karon kinahanglan maning kamot. Jud mura naman gudta ani og nagkawala aron wala makapasar ta. Mura tag nag-eskwela aron makapasar. Namoy mga teaching pud sa uban nga need na ang kuan. Pag kinabuhing balaan, pag kinabuhing matarong, need na kay ang kaluwasan trabaho sa Dios, dili trabaho sa tao. Ilasan na. Sa akong pagpamalandong sa Biblia, ang gitudlo pag kinabuhing balaan, pag kinabuhing matarong. Dili pag kinabuhing bisyoso. Sa lawayong pakigilawas kay daghan kay gisulat diya sa Biblia. Dili gani basihanan ang pagwali, paghimog bilagro, pagpagawa sa yawa, makasulod tag langit. Si Apostol Pablo daghan kay mga pasidaan. Kung Kristohanon ka, nagbuhat ra gyapon kag sala, sultihan ko kamo. Samas akong gisulti kaninyo. Ang nagbuhat aning mga butanga, walay luna ug dapit sa gingharian sa Dios. So buti pasabot sirado ang langit. Ayaw pagsalig sa sigig pangayog pasaylo, kay tao ra ka makasala. Hinuon, saligi nga nanugyan kas Ginoo o gigiyahan kas Ginoo. Kung ang Ginoo mo'y nagiyan nimo, moabitar pagyapon da ika nga saon sala ra gyapon da pastor kay tao ra man.
Si David, sa dihang nangaisag pasaylo, sa dihang nakasala siya ni Urias, gipasaylo siya sa Ginoo pero namatay yun ang anak. Pursukad ato, di na nimo makit-an nga si David nakasala og nagbuhat og sayo. Tanang desisyon ni David kung imong lantaw na matay si David nga wa nay sala. Mao bitaw nang ikaw ug ako, di ba gihawas na ta sa sala? Giluwas na ta gikan sa sala. Tapos naapabadi ay gyapon ang sala. Mao man ay gipakamatyan ni Jesus Christ ang sala. Nakalingkawas na ta sa sala. Giluwas na ta ni Jesus sa sala. Dili na ta makasasala. Unya tapos may ingon, tao ramang ko makasala. Gibutang ra gyapon nimo ang imong kaugalingon sa sala. Wala ka magpagiya sa balang espiritu. Siguro mo ingon na pud ka nga, moingon na pud ang uban, pastor hingpit na day ka. Maunay akong gitinguha. Kay maunay gitudlo ni Jesus Christ nga pag mahingpit ka mo, kay ang amahan nga inyong gilagaran hingpit. Oras na sa akong pagpanamilit, mag-aampo ta. Nya, kung naamoy mga pangutana, mga kaigsunan, ugma sa to programa, atang-atangan nako inyong mga pangutana. Ug unsa may inyong mga pangutanang diskusyon, ako nang atang-atangan. Mag-aampo ta. Ama na mo nga Dios, sa makagagahom nagpasalamat kami sa imong mga pulog, mga mensahe nga among nakatunan, nadunggan, nasabtan. Tabangi kami sa pagtipig ug pag-apply niini. Salamat ug sa imong pagpanalangin. Sa pagkatulog uban ni kaming tanan. Jesus name. Amen ug amen. Kini igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good night. Kung doon na mo'y mga pangutana, pwede rin yun kayong mo-message mo sa ako ang account, Gideon Candelario. O text mo sa ako ang number 0932-6384-134. God bless and good night. Magahalan, magapagdahin, mag-aawit, kanimo amahan. Ihalan na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon, kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon, kanimo